Hello mga ka-listeners, good may adlaw no, may adlaw kay alas 11:26 naman din no sa kabuntagon. O ang oras o mo lagi alas 11:26 nya ang pizza karon kuan gyud February tesa tanawon na to. February 9 naman tingali mga ka-listeners no. Lipat-lipat na gyud ko sa pizza ron ug sana. Lagi February 9 nya adlong Domingo mga ka-listeners nya. Mga kog pasensya no balik-balik kay labi na sa uban nga wala gid nakakuan sa akong live streaming no kay ako namang gi-hide ang live streaming no ni Agi nga napaibalo ko ninyo ba nga nakoy problema nga giatubang no. Nga bisag saon akong focus di gyud ko maka-edit tungod sa mga problema mga ka-listeners. Di gyud malikayan no? Kay kung sa kini akong suliran pa gikaluhaan na kita og mga suliran mga ka-listeners. Mao na nga ang uban in taon nangasuko na. Kay dugay lagi kasumpay sa drama no. Sinsya gyud kayo no. Hinaot ko siyang pagsabot hindi no tag masuko pud no. Kay kamo ko ni matungnan og problema lalim ba pod no una nga salamat na sa mga nakasabot no salamat sa mga nakasabot ni Aisa Alcosaybi day nga murag kanunay gyud siya mag-comment no nga moy mo reply sa mga kanang di bitaw maghulat pod salamat ni Aisa Alcosaybi no nga moy mo reply og ni Chairpar pod no ay salamat sa inyong pagsabot mga ka-listeners no nya karon upload tag balik ron nga na jud ning gilugaran pero sa pagkakaron gyapon murag naningkamot na jud kung makalugar na kay paan para maka-upload ta kay dugay-dugay na tang ka-upload pero daghan pag gyud kog giasikaso mga ka-listeners no na may mga daghan pa kog gikabisihan ron ba pero ningkamot jud ko nga maka-edit gyapon kay dugay-dugay na lagi tawa ka kuan no diya ini mga comment murag makonsensya po tani kay nagpaabot sa sumpay niya ang uban mga suko naman muna nga bisag kapoy kay ikaw daghan kag kanang gipang atibman mura mag di jud ka maka focus di ka concentrate ba pero ning kamot ko karon nga maka-edit lang jud ko ani kay basig nagtuo pud ang uban ba nga kuan wala na tay ikasumpay sa atong na-upload no sig mao yun na sa uban ba nga wala na siguro na isumpay mabitin na pud ani nga drama pero naka-upload naman ta sa part 10 sa kuano sa Lone Ranger makapaabot na mo sa katapusang sumpay unya sa Jack in Point naka-upload tag part 6 no dagko lag kanang lat-ang no pila ka adlaw dugay ta kasumpay pero mag-atang na pud mo sa katapusan sa dramang Jack in Point ug sa Lone Ranger no kini si Kumalo tunga-tunga na ta karon no tunga-tunga na atong upload karon ay mo kabalaka mga ka-listeners kaya ako gining humanon muna ako gisulti ninyo kung sa akong nasugdan nga drama ako gini siyang humanon og upload ang ako lang gihangyo ninyo ang pagsabot lang gid mga ka-listeners ha nya magbasa sa inyong comment no aron ba klaro na to ning mga nag-comment no si R2M3 Janmil asa naman ang sumpay ani dugaya kayo nakasumpay na ta sa part 10 sa Lone Ranger no atang namos katapusang sumpay R2M3 Janmil no katapusang sumpay na gid yung atngan ani kamutan na nako ni nya ang unahon sa nako tong Jack in Point sunod ani dai kay katapusang sumpay naman pud to sa Jack in Point no dayon Lone Ranger na puli-puli lang ba si Amor Mio Karin tulo ka heart niyang comment niya si Rini G Bandino si Kumalo na po sunod i-upload loads ganahan ko ato kay away na shout out lang ko loads pag-upload sa si Kumalo part 5 Rini G Bandino Lahog Cebu City salamat loads per ko nagasubaybay sa imong channel na-upload itong part 5 no part 6 na ta nalit nanday kong basa ni kung si It's Me Titing naminaw sa uyo ang hugot katapos ang sumpay no na Amor Mio Karin lupat ka heart
si ah, Lani sini Lani Ansabot no? Nasumpay mo tanan ni Lani Ansabot mahimot yung kong kukoy mo gyud Mihiyas Lodi tulo ka heart Art to M3 Jan Mail kanus aka ma-upload ang episode 10 sa Lone Ranger na-upload na no katang katapos ng sumpay no Art to M3 Jan Mail G-Zone Orbita thank you po isa pa yan si Norman Bersano idol kumusta na kay drama nga ginhawa Delpin wala pa no pero nag-atang ko sa coming no nga ang pagbalik ni ginhawa Delpin no nag-atang ko ana kay kuan gingon tong Goliath nga mo na sumpayan to ni Francis Espares no ang ginhawa Delpin mo na kung giat nga no tingali mo na police sa drama nga sa tanang bakat no ako nang giat nga mga kalasinos no ni paybaw na jud kudaan nga ako yun nang i-upload balag na makaon na sa mga drama sa kay ni paybaw na kung nga mo-upload yung ana puhon kung i-release ni Francis Espares no salamat Norman Bersano si Ib Pancho asa dapit bus dyan i-upload ang Monica thanks you natapos na Ib Pancho no naman na ang Monica no si Jomar Panuncial next please ano ni ang Chikumalo no Los Bis wow nice lagi dolo ang view take care always thank you thanks anyways upload na ginaminang banggit ko ani salamat Los Bis si Aisal Kusaybi salamat admin dyan sa sumpay o salamat sa Lord sa maayong panahon nindot bitaw ang view nindot magbike-bike pod God bless us salamat kayo no Aisal Kusaybi ug si Danila Gonzaga thank you so much Sir John sa upload amping kanunay and may God bless as always salamat na kayo Danila Gonzaga nya si Jerome Kanha love it tagal ko naghintay gani dugay po si Kumalo dol mo na gini na part 6 nya si Puan Prince salamat sa bagong upload dyan always listening here salamat kayo Puan Prince si Lodi Mejias tulo ka heart ug si Jean Ruiz grabe ka maayo ni Cherry bisag naminaw ra ko ba God bless dol amping Permi salamat kayo Jean Ruiz si It's Me Titing kaway klaro nga drama pero salamat Lods naminaw sa katapusang sumpay sa mandaglahing dalan salamat kayo It's Me Titing ug si Amormio ka rin upat heart puro ni heart iyang comment no si Romana Bituala thanks idol sa payan naminaw siya sa luyo sa kabangis niya si DJ Kevin Bordan nagkatawa ra ning tulo ka emoji gipaningot si Rian Luwagi boss dyan more drama please pohon og si Rizal Yang Chico Malo Lods please mauna ni part 6 na sa Chico Malo no Gisa June pagkaway klaro karos amang ka mga Santos day alona kamarter ba oy naminaw siya sa katapusang sumpay sa maghulat ako salamat Gisa June Jerome Kanha nakakatakot naminaw siya sa patayong buhi no? si Grace Giberola Bugay keep uploading Sir John salamat kayo feeling na sa Pinas while feeling na sa Pinas lang while kapaminaw og drama thank you God bless prayer duha ug heart duha salamat Grace Giberola Bugay ug si Leonela Galia salamat Lods mga nindot yun imong gi-upload nga drama ang mga nindot imong gi-upload salamat no Leonel Galia Angelica Birami wow na ana sad koy bag-o paminawon nice idol salamat po nimo Angelica Birami no naminaw sa part 1 sa luyo sa kabangis no nga si Jubin Sumipo Jr. Salamat sa part 5 Lods. God bless you Lods. Ug ako pod nga ipaybaw diri Lods para masayod pod ang atua sa laing nasod nga lain na usab nga veteranong dramaturgo sa DOHP ang mibiya na sa dayon. Si Idol Giri Del Mar ang partner ni Kuya Goliath. Condolin sa pamilya Del Mar o sa pamilya RMN Drama Productions. Gid no? Daghan na gyud nakuha-kuha ng mga artistas sa DOHP kay
Pagka niaging tuig December si Alex Lara. Nya. January si Gilly Delmar, no? Nakukuha ng mga komedyante, no, sa DOHP. Gikan ni Tiban niya komedyante o ni Gilly Delmar, no? Luoy po Goliath niya mag-inusaran, ano, wala siya ay katandim sa iyang mga show ba, mga komedy, no? Sa una lang, di na siya ka-show nga siya na lang usa, no? Lisod mo na ipakatawa, o ikaw rang usa. Sakit din tayo sa side ni Goliath, no? Pwede yung hilak ang taon ni Goliath. Nga condolence sa tibuok pamilya Gilly Delmar, no? Salamat, Ruben sa Mipo Jr. sa imong komento, no? Rinaldo Ristipicar, thank you Lord sa pag-upload sa part 5 sa Chico Malo. Way sa pa yan, no? Rinaldo Ristipicar. Rin Samson, indot na imong saan indot na imong ikan idol na ako yung napaminaw at tumangyaging simanang tambag imong vlog idol. Okay ra jud kayo maskin unsa idol. Salamat Annalyn Samson. Nya si It's Me Titing nindot ang ending. Salamat Lord sa paya, no? Nya si Perolin, salamat kay Lord sa imong drama nga na-upload kay nindot kayo ang mga istorya, makalingaw jud kayo, makahina, makalagot pero maka-inlove kayo. Excited na pud ko maminaw sa part 6. God bless you. Salamat kay Perolin. Nya ni taas-taas man nga to ang intro vlog. Nya natiwason natin yung command sa drama, no? Paminaw niyo ang part 6 sa Chico Malo. Nagatarungan si Chico ni Apyot nga wa pa sa hustong panahon aron magpaila siya sa tanan nga siya si Rafael Reyes ang bugtong anak ni Don Fausto. Hinoon mipasalig siya nga maabot gayon ang tukmang panahon aron magpaila siya sa tanan. Samtang sa laing bahin, isultihan ni Tiburcio si Dante aron ipasiguro gayon nga madakpan og mapatay nila si Chico kay lagi mao makini ang naghatag karon og dakong hulga sa ilang kahimtang. Ilabi na nga naningkamot usab si Chico aron mapugngan gayon ang ilang mga yawan ang binuhatan. Higalaan niya ang sumpay na tusugilanon, Chico Malo. Buhato na mo ang tanan. Aron masiguro na to nga mapapasyod si Chico nining kalibutan na. Kay siya na lang yun ang nagdaog dakong kasamok na to din eh. Lihok dayon Dante. Tudluin mo mga sakop nga kinahanglan nga di kita masipyat ini. Bueno, Papa. Muapas ko na lang ni Brutus. Mo pahibaw ron niya kung mo matagaroon og unya sa tanang kalambuan sa among Uplan Chico Operation. Buhata dayon. Nagkita na di mo ni Chico, Pio? Hinay, mantingog di sinaya. Madunggan tas lain. O, nakita ni. Unya, haing maraw si Chico, Pio. Ako may baog asa siya karon magtago pero sigurado ko nginiargit siya din eh. Nga nagsulti to siya nako nga ipaingon mo. Nga di siya kasaadog adlaw kung kanus amo dadan niya balik sa syudad. Mao ba, Pio? Ang amo na bang sabot sa doktor nga mobalik gid mi sunod semana para sa preparasyon na sa akong operasyon. Oo, mabitaw niya yung gisulti nako des pero igabalakan niya. Kasigurado ko nga maoperahan ka gyud. Di may tabo nga di na tinudo ni Bay Chico eh. Ay, naikog na ba yung kaya ko ni Chico eh. Basin o. Ay, ayon lagi ko giikog di adis. Dato kay na si Chico. Unsa gud dato, Pio? Isti kon kaning kon ba kaning dato og kasing-kasing ba. Pero di ka ngay mabalaka dis. Kay dako kayo nga kung pagsalig ni Chico. Ngayon kang paoperahan. Tabangan ka gyud niya. Okay raman ko, Pio, nga di ko maoperahan ba? Ay. Ay, pagsugot ng anak dis. Ay, pagsulti ng anak nga, di ka maoperahan. Kinasing-kasing mo ng tanyag ni Chico ni mo. Busa di na to, sayangan ang higayon. Kay sa di madugay, makakita ka na unya sa dagway sa kalibutan. Aw, kung pagbuot yun sa Ginoo. Dako gyud akong kalipay, Pio. Pero, depende lang unya ni Daga sa panahon. Basta ako, kung wa pag ikong kwarta si Chico, wag yung problema na ako nga dili ko maoperahan. Ay, noon sa kabay na lagi na daghang kwartas Chico lagi. Naanay tinigom. Basta, salig lang taniya des.
Kay sigurado ko, nga dako gid siya og matabang, di lang kay nimo. Sa tanan gid unya dinhi. Payo? Wa- Payo? Wala, Piyot. Di ba ka bruto sa tingog ka? Ana, ang pag-an nga bayot man di ay ni... Marcia? Uy, tahod. Uy, tahod. Uy, tahod. Ikaw manggod di ay na, ay kakadiyot ha, kadiyot. Uy, tahod, ha? Kadiyot, Piyot. Ato na ato bangon sila kung unsa ilang tuyo. Tana, ato silang ato bangon. Ni atag na din ni Apyot. Nga, nga naman day. Ingon ka ka doon na kay Atoon paingon silang pilang. Pilang ba, uy? Buot ka. Nabi problema kung manin ko din, eh. Hoy! Ay, Darunga kong tubag, ha? sige matay. Ano man di kumautan ako? Waman. Ay, kanang brutos, unsa man day ato ninyo? Daw, bitaw. May ani dyo ko karon ha? Kay Ay. Mando ni Sir Tiborcio. Na. Magpilit siya og napu kakatabang nga iyahang mauyunan. Kay. Kinahanglan nga si Odessa mo report gyud dayon ugma. Aha, unsa ko'y mo report? Kadali ko ninyong malimot. Si Odessa, kinahanglan mo adto sa bahay nila ni Sir Tiborcio. Kay. Pasudlo na sila og trabaho dito. Napu kabuok ang unang mo trabaho. Unya? Unya, has-hasan pa na sila kung kinsay maayo mo trabaho. Kay maoy pasilbihon ni Sir Tiborcio sa ilang bahay. Kanay, mula gidangat ninyo. Ano ka? Kaya pa sa brutos, eh. Samo na siya, bro, yung turato, yung ano siya. Unsa man ang katabang? Ha? Unsa man ang katabang? Bagay pa na nag-audition. Unya, pinugsanay giday na. Ikaw pa. Ano mo? Ayoko rin pa kapil-apil, be. Buot ka. Imo ning lawas, imo ning baba ako ni. May man ang mangutana sa taba brutos kay aron ba nga masayod tag unsay hitabo unsay istorya sa uban unsa bay masayod. Hello! Bandaan na mi. Ang tanan din nasayod na. Kagustuhan ni Sir Tiborcio nga dunay katabang dito sa ilang panimay. Kay. Kung kinsay iyang mauyunan, maoy magdugay dito. Unya di mo yunan? Oh! Di malas ang di mauyunan. Mau. Kay ang giingon niya nga kung dili mapuslan ang mga gipatawag, sigurado gyud nga wa nay puruhan nga magdugay pa og puyo dinhi sa amlan. Ay, kuyawa ko na nagon. Kuyawa god. Kuyaw mo lang. Mao nga paning kamot mo. Ilabi na ka, Odessa, nga mauyunan ang imong trabaho. Kay kung dili, nag-una mo sa listahan nga papahawaon ko din eh. Ay. Mao na kondisyon nga gihatag ninyo nga pabor, ha? Ay, kuan ka ng brutos. Tingog ginang. Mohangyo lang ko. Tingog ginang. Sabay mong ihangyo ko no, be? Mahimo ba nga ako na lang? Kay intahon si Odessa, dili man intahon ni makakita. Ay, Nay, okay ra, Nay, oy. Kaya man sab nako nga matrabaho bisag unsa. Ayaw, Odessa. Kinahanglan nga ako ra. Dili mahimo nga ikaw kay mo voluntaryo. Duharay inyong kapilian. Aba di ay. Mupahawa mo dayon din he nga way langas. Umusunod mo sa mando ni Sir Tiborcio. Makigsulti ko niya. Ako mismo maoy muhangyo niya. Ay, ako pa ni mo, Marcia. Dili na lang ka Ikaw, magpatuga-tuga. Kay di jud ka paminaw ni Sir Tiborcio. Hatagin na lang o higayon ni Odessa nga maoy mo proiba sa iyong kaugalingon. Kung mahimo ba yun niya ang hagit nga gitanyag ninyo ni Sir Tiborcio. Natanawan ako sa unahan. Ang kanindot sa dagan sa mong kinabuhi ini dapita. Wa na'y makapugong bisag unsa pa'y among buhaton. Gamay lagi ang kuwang. Kung hingpit na namong mapapas din si Chico Malo. Kumusta, Tiborcio? Ikaw na sab. Hindi ka malagi palibot. Kamari mo mga sako. Galig na hibong nasad ka kung giunsa na ko pagsuod kining imong kwarto. Unsay mo tuyo? O, siyempre. Ikaw nga kung tuyo. Pahigo pa ko sa imong kape.
laang maday kag timplada sa mong kape. Dilim kay ko hinamis. Diabetic ko. Diabetic. Very good. Nasa kong kon. Sugar. Delikado ang tamis kay magka-diabetes. Diabetes pito ko. Kuwan ka lang. Chiko dong. Unsa man ko ay kalagad ni mo, ha? Lingkod. Salamat. Lingkod sa ba? Tingali, di na ko nangayon ang akong tuyo din eh. Miyani ko tungod kay gusto ko og instant hustisya sa kong amahan. Ug sa inyong kibuhat na mo. Chiko, nahibaw ko. Nga dako gyud imong pagtuo nga. Doon na kami kalabutan sa kamatayon ni Nyor Fausto. Di na kinahanglan nga imo pa kong pasabton, Tiburcio. Ang gusto na kong madungog nga imong angkunon dayon nga ikaw mo'y hinungdan ni tanan. Ingon kabagid-ana nga mangita og hustisya, Chiko. Nga pugso nimo ang tao pinaagi sa imong pagpanghadlok aron ipaangkon nimo ang sa nga wa na kumuhata. Nahibaw kung ikaw ang nagpapatay ni Papa. Ano na kabay kaligunan sa imong mga pasangil? Di ka makalimutan ko, Tiburcio. Nahibaw ko nga ikaw gid ang nagplano ining tanan aron makatagbaw ka sa imong kakog. Chiko, panuway ka! Iko, dong. Kung nagtugyog ka nga, ako'y nagpapatay si mga mahal. Hagiton ti ka. Karoon na yun. Kablita ka ng gato sa iyong pistulaw. Pati ako! Oh, pati yung tiyo ka. Kaya kay kaluoy na mipatay ni Papa. Sige! Karoon na yun. Patuyangi ang imong kasuko na ko. Agay, pati ako karoon na yun sa way igong rason o ebidensya na imong kipasangil na ko. Sige! Agay, pati ako! Panuway ka. Sige na! Patiyan ako! Oh! Nga naman na, gipaubos manimo ang imong pistola. Talawan ka, Chiko. Talawan ka! Swerte ka, Tiburcio. Kay di ko parehas ni mo. Pero moabot ang panahon kung makakuha na kong igong ebidensya. Ako na mismo ang mupatay ni mo. Okay. Ang buang. Nahibaw ko nga dili ka na nimo mahimo, Chiko. Di ka makahimo, ana. Maayo ka lang sa pagpanghadlok. Nay, wa man ay kaso. Suwayan lang gud ako. Kay kundi gunato sila sa nungon. Asa naman lang unya tamo puyo ini. Ubitay laing kadangpan. Makiksulti lang una ko ni Sir Tiburcio ug Madesa. Musayo ko dito sa ila. Ako siyang pakiksultihan kay basin pa diag musugot to. Unyag di mo sugot, Nay. Mas maayo og makuyog na lang ta kay maura bagyo ilang gitagal ugma. Nga kung dili ko mo report, sigurado gyud nga ay lagi tang pugson sa pagpapahawa dinhi. Ay, lisod kaayo, Odessa. Kung ikaw ang moboluntaryo dito. Una sa tanan, daga ka. Og basin og... Nay, ayaw na gud pagkunahuna og dautan. Total, daghan man mi dito, Nay. Kung di ko mauyunan, mamahawa na lang gyud ta inilapita. Suwayan lang yun nato, ugma. Basin pa di ay og musabot og musugot si Tiburcio kay dili ka baya makakita, nak. Muuban lang yun ko ni mo, ugma, Nay. Mas maayo nang maniguro ta. Araw na tayo daghang una-unaon. Unya ang akong gikagulan, God. Naara ba kay schedule aron maoperahan ka? Nagsabot ba yata ni Chico, di ba? Sagdi lang, Nay. Mapangitaan na nato og paagi. Ay, Ginoo ko.
Hunsao na lang. Huwag yung ko makasabot sa akong gibati. Grabe ang kabalaka nga ilang gisangon din hinato. Naay Ginoo nay. Nahibaw ko nga di kita niya pasagdan. Sira mahibaw sa tanan kunong saon ini aron mahanay ang tanan. Naglibog yun ko din siya. Wa ko mahibaw kung unsa gyud maayo na tong buhaton ining dapita. Wa na gyud ko makasabot sa atong kahimtang karon. Unsa ba ka ng imong mga sakop, Dante? Nahinay magliho ka na. Kung gitinuod pa ko ni Chico, hayan patay na ko karon. Pasensya na kayo pa nga, wa magkabantay nga uban. Saan man, sigon sa investigasyon nga akong gihimo. Ang duha ka gwardya, diya dapit sa may gate. Naunhan man og santako ni Chico, mao nga nakuyapan ang uban. Wa na magkabantay nga kasud, kita siya din Giingnan talagi ka nga kuwang sa training ka ng imong mga sakop. Amo na nagihimo, papa. Unya, Na ako'y gitugyanan niya naroon nga disiplinahon ug mayo sila. kay Gani si Brutus abdik man nga milihok niya ng butanga aron mainsayo gyud nga atong mga sakop. dili ko daghag. Maminaw na daghang istorya. Istorya na pulos wa sa buhat. Gusto ko daghan nga buhat. Kung mag-iningon kini ni Pirme, sigurado ko pildihon lang kita og usa ka tawo. Ayaw gabalaga, papa. Akong papunan og mga tao din aron nga maka-monitor sa palibot. Wa ko makauyon ini, Dante, ha? Sorry. Kung mausap pa gani kini, kana si Brutus, doon na ka na tulubago na ko. Ako ka na siyang pailisan. Pa, way kalabutan si Brutus niya, na? Dili na niya kontrol ang kapalpak sa atong mga sakop. Kay? Ika na si Brutus, kugihan kayo na. Abdi kog lantip og hunahuna. Di mahimo nga ato siyang wadon sa atong grupo. Oo, bitaw, pero gaya lang, gaya. Kusog kang mukiay kung mulakaw. Ya. Oo, bitaw, mukiay bitaw na siya, papa. Bayot o das Brutus, pero mapuslan yun. Kay, mapuslan kayo yung trabaho. Sumagod. Ganun milampos ta sa atong misyon sa pagpapas ni Don Fausto. Tungod ba ay sabgyud to ni Brutus kay mantigo kayong muhatag sa iyang mga suggestions. Oo, mayo. Mayo bitaw. Tinuna. Pero gyud mo makasulbad sa pagpugong ni Chico nga mo yano lang ugso din Sagdi lang, papa. Mayo sab nga nahitabo to aron nga mapunan pa nato ang atong seguridad din Kung unsay mga nagkuwang nato din atong punan. Pirmi lang kung nagpahimangno ninyo, Dante, pero pirmi mong palpak. Labi na ka! Imong tao si Brutus. Kinahanglang pahugdan mong mayo ang mga patakaran din Excuse me, sir. Busing. Hanggaw wapalibak. Sugam kiay lakaw. Brutus, ano balita? Kuan, Sir Tiburcio, naana na po kadalagang katabang. Naana di ay? Mayo kung mao. Pero, Sir, kuan... Unsay pero? Doon ay gustong makigsulti ni mo, si Marcia, ang asawa ni Canhedencio Ocampo. Unsay yan tuyo? Doon ako rin say gustong ihangyo ni mo. Lakaw, Dante. Musunod ako ninyo. I-orient ninyo ug una ang mga bagong katabang. Ug tudluin ninyo sila sa mga patakaran din Matuman, papa. Brutus, tana. Juteng ka hilom. Hilom muna. Sa mga istoryahan ni mo diya. Tagumaw na ng baba. Dinhisod sa among nataran. Gipahinumduman kanunay ang tanan sa pag-observe kanunay og kahilom. Ginadili ang pagsigi og tabi dinhi. Kay apil ka na sa inyong evaluation.
Kung kinsa katong mauyunan, mao'y magdugay din Pero katong dili mauyunan, alisto. Tingali bawo na mo sa may tabo. Ang dili mauyunan, papahawaon dayon din Kung ang tibok ninyong pamilya, automatic nga di na makapahimo sa inyong pribilehiyo nga makapuyo hangtod sa hangtod dinhi sa Asyenda Amlan. Busa gidasig ang tanan nga mga dinapit. Wa mo pugsa aron mo serbisyo mo dinhi. Gihatagan mo og kagawasan. Kadtong dili makauyon sa mga patakaran dinhi, dakong bukas ang pultahan alang kaninyo. O gawas nun mo nga mo pahawa karon dayon. Tinaw ba ang akong pagpasabot ninyo? Oh, sir. Oh, sir. Dante. Oh, nang Marcia. Unsa pa imo mga pangutana nang? Kuan ba? Gusto kong mohangyo ninyo ni Sir Tiburcio. Nga? Nga unta, hatagan ninyo pabor si Odessa. Kaya ang akong anak in town, buta in town. Kung mahimo lang unta, ako mao'y mo puli niya. Kay andam usab kaayo kung mo serbisyo din Ikaw? Uy! Huwag ka magtanaw sa mga pangidaron nga ni Adine ng Marcia. Ayun na, pila ba imong edad na karon? 72. Uy! Kakatawanan. Huwag biya! Magpilapil pagyan! Kaya ngayon! Utang buod in town, Dante. Ay. Ataki in town mininyong pabor. Takos pa kayo kung mo serbisyo din May igo pa kung kursog aron mo alagad ninyo. Takos ha? Takos. Imposible ka na nga mahitabo ng Marcia. Ang desisyon nako og ni Papa parehas ra. Busa ayaw na lang pangandoy nga mga lagad ka din Ayaw lang pugsang imo kaugalingon total. Wa may pugsanay din dili ba? Maubitaw na akong giingon nila, boss, nga nganong pugson man og dili kaya. Unya ra ba, lain nila pagsabot nga doon natay mga bati nga huna-huna din Nang Marcia, magsinabtanay tanang. Simple ra kaayo ang butang nga among gisulti, dili lisod sabton. Kini si Odessa, naibaw mi nga buta siya, pero wala mo siya pugsa aron nga mangalaga din Kundi kin mahimo, wala na kang istorya. Pumauli na lang og pamutos na lang mong daan tungod kay og madayon. Di na mo pwede nga makapuyo din sa Asyenda Amlan. Odessa. Dante, way problema. Muserbisyo ko din Mahimo man ako ang tanang bulaton sa bay. Bisag unsa din Sigurado ka? Sigurado ko. Pero nabala ka ba ang imong inahan? Nay, ayaw ka balakan, Nay. Kaya ra lagi nina ako. Ang tanan nga katabang ni Adine. Obserbahan pa kung makapasar sa among standard din Pero kung di makapasar, magpasaylo ay lang ta. Automatic nga mawa mo din Busa ayaw mo pagdahom nga kamong tanan, ganiya din mauyunan mo. Hinumdumin ninyo, daghan pa ang mga naghuwat sa gawas nga gusto kayong mo voluntaryo. Nga mo alaga din Pero Dante, ang tanan ba nga mauyunan? Ani na ba mo puyo din Dili ba pwede makauli sa amo So sa kasimana, anhi mo stay sa quarters sa mga katabang. Dako ka ng baya. Diha mo, kung kunon sa isugo ninyo, kinahanglan mo tuman mo dayon. Human sa usa ka semana, may bawa na ninyo kung mauyunan ba mo o dili. Og pwede na niya mo nga makauli sa inyo. Inighuman ninyo og serbisyo din sud sa 8 ka oras. Tinaw ba nga akong pagpasabot? Kinahanglan bagyo di ay nga mo ista sila og usa ka semana. Kinahanglan gyud. Kay mao kanay requirements nila. Aron makapasar sila sa orientation.
Dito ko gikan sila na Marcia. O may tao dito. Dito sa ko sa simbahan. Masabi dito sa Odessa. Ayaw mo sila. Kuan ba, Chik? Sa ako ni Bawan. Gihatod ni nang Marcia si Odessa sa ilang diborsyo. Nga naman. Nalimot ka sa akong gisulti ni mo kaniyad to. Ngargi mo na sa bugbagong kabuang sa diborsyo din Yang tanang mga daga, maservisyohon sa ila. Ilabi na itong mga di nila kalyado. Kinalang yun ay ng mga daga. Mana ilang patakaran ba, Chik? Kaya kung kinsa itong musupak, ilagyan papahuwaon din Mana ilang pagpanghulga sa mga pobre in taon kaayo din Nga wagyo'y laing kadangpan. Tigit ba ayaw pinaglagibuhatan? Ingon dito ko nimo nga, nagpahimos gid sila sa ilang kakwanggol. Unya katahapan man kaayo ng ilang mga ninja moves. Kay, ngano mga dagang babae man yun mo ilang dawaton. Di man sila mo dawat og tiguang. Nangyo bitos ng Marcia ni Brutus, gikatawaan man lang ni. Digid mahipit. Delikado nga mabiktima sa ilang pagpangabuso ang mga inusintig babae. Ilabi na gisudesa, nga buta para in taon. No na, malagi na diha. Guwapar ba in taon kayo na si Odessa? Mamolds kay pamanit, niya nindot pagiblawas. Sigurado ko, nga na sila daw tang huna-huna. Kay tingali, gusto nilang ismo ko yun. Yan, sa may huna-huna mo diha ba, Chik? Saman, magpailan na kastanan nga ikaw si Rafael Mendoza Reyes, ang bugtong anak ni Don Fausto. Karon, masulba dayon yung problema, ha? Di pa panahon, Pieta. Mangita pa tawag nindot ng binta. Pero sagdi lang, di ko mahunos pagpangita upagi nga masantan ako kining ilang mga yawan ng binuhatan. Pero ba, Chik, kung magpailaman yun ka, siguro ko, nga tanang mga tao din mo ila o mo tahod yun ni mo. Naibaw ko na yan, Piot. Pero dili ka na mo ay solusyon. Dako kayo og bintaha sila sa diborsyo karon. Nakapabor sila, kaya nakahimo sila mga pasangil ako. Nga doon ako yung mga kasong pagpatay. Kung akong buhaton nga magpaila ko karon dayon, dini, sigurado ko nga magtawag sila og pulis o gila kong papusasan. Mulaban man minimo ba, Chik? Ayaw, Piot. Di ko gusto nga ang mga tinugyanan sa balahod mo'y atong kontrahon. Ug daghan na kaayo nga maangin. Naglikom pa ko mga ebidensya aron magkapabor ko nga wa gyud ko sa pagpatay sa anak ng Mariano Dumikis. Abi nimo bay, sa tanang mga gipanulti nimo nako, nituog gyud ko nimo nga dako gyud kang inosente. Pag kining ilang mga pasangil nimo, hinimo-himo ra ni tibursyo ang tanan. Sige lang, Piot. Usahay magod ang ilang mga tumutumo. Giubanan og mga mini nga mga ebidensya. Mo'y tuhuan sa tao sahay. Mao nga na nagana ko pirmi nga di ko mabutan sa dakong alanganin nga magantos na hinuon ang tanan hangtod-hangtod. Mo na inias kong nahuna, Piot. Gusto ko nga maniguro kay kining akong sitwasyon karon. Giplano gini og maayo nila ni Tiburcio. Kung sa bagay, nasa kay punto na ba, Chik? Pero siya ron naman sa sa kadaga abogado si mga mahan, wag yung nakatambag ni mo kung noon siya mainin mong buhaton. Naman, Piot. Pero mauray ilang gitambag na ko nga kinahanglan nga makahipos yung ko mga ligong ebidensya batok nila. Mutabang man ka ang mga abogado ninyo sa una ba, Chik? Wala ganay kong problema. Kaya ang tarang abogado ni Papa nangahadlok. Ilabi na gyud sa kamatayon ni Atty. De Guzman. Ay, bastilan. Sa raman gyud niya ni mga tawhan na ba? Makita man gyud niya ang scattered din nila. Dagan pa kay kog angay sulbaron ng Piot. Tungod kay gihimo nilang komplikado kayo ang akong kinabuhi. Pero kining kaso karon nila ni Odessa, mangita jud og pagi ni. Ay, basin mo pa uli ito ron si Inang Marcia sa ila. Mubalik na ko dito. Timingon ako nga mungit kita palibot. Sige, kuyugan ta ka ba, Chik? Magduungan ta ganto dito. Anhil ang taagis kalasangan kay na may shortcut pa ingon nga to sa ila. Sige, Piot. Kumusta si Odessa nang? Tuaing taon sa ilang tibursyo, Chiko. Napo sila kabuok nga mga dagang babay nga gipugos aron mo serbisyo dito. Wagin mo magkabaliban na? Gusto unta mig mo balibad. Apan gibaharan man mi nga kung dili mo serbisyo si Odessa dito, og magidayon papahawaon gyud mig pugos dinis among gipuy-an.
Maong wagi nakabalibad na mo bisag usa. Baurag ilang tuyo nga himuon kong katabang ang mga babae. Aron dili mo papawaon diri. Maurag yun. Aron ko no makapahimos migpuyo hangtod sa hantod kon makaserbisyo nila. Kining unsa ka ng klasiya sa serbisyo ang ilang giingon nang no? Daghan ba ang klase sa serbisyo? Maserbisyo ka og panghugas sa plato, kung katabang ka. Mahimog, tiglimpi sarden, tigtrapos hawanan, tigluto, nasa tighilot. O unsa pa nagkaha ng serbisyo ang gusto nilang ipabuhat? Mga babae ba ang ilang ipamugos og kuha? Huwag tato'y kaso og lalaki, kay kung lalaki palang unta. Mga ilang paserbisyohon dito, ako. Willing kong motrabaho dito, puli ni Odisa. Maoginay akong gihuna-huna permipyot. Ito. Nabalaka naman gani kog maayo nga wa din hikaron si Odessa. Sa pagkakaroon, napo kababay ang tuwa karon dito? Oh, matod nila o siya kuno sila kasimana nga obserbahan dito. O kung mauyunan sila, mo serbisyo sila og 8 ka oras dito. Og pwede na silang makauli-uli sa ilang panimay. Sagdi lang nang, ang may natumbuhaton mo ni. Unsa man na, Chico? Balik ka karon de Sudisa, kuha. Kuhaon, karon yung gabi na? Unang, pakuyog lang ni Apyot. Aduan ninyo sa kapitan. O pagpakuyog lang mo, o mga tanod. Aron kuhaon ninyo Sudisa. Uy, pero... Ay, kadlok lang. Mora na ibugtong na tumbuhaton. Siguro na to Sudisa. Kay di gini maayo ang ilang gibuhat. Di ikalimot nga kitang tanan na balaka na sa tanang mga babae nga gipaagi nila sa pagpanghulga. Aron matuman ang ilang gusto. Unya, unsaon man namo ini unya, Chico. Nagbahad baya sila nga papahawaon mi dinhi. Ako'y mangitag paagi nga di mo nila mapahawa. Nara ko nagtanaw ninyo kanunay. Alam mo kadlok. Ug agnihausab ninyo ang uban nga musupak yun mo sa ilang pamaagi. Kaya nabutang yun sa dakong peligro ang mga babae. Bitaw. Sakto si Bay Chico nang. Wa na'y ugma. Kinahanglan nga makuha na to si Odisa. Karon gina yun. Pero unsa namang orasa? Hapit na baya alas 10 sa gabi eh. Bahala na gayong sa orasa. Ayaw kadlok. Hapit to na to si Kapitan. Pakuyogon sab na to si Rene. Kaya mutabang sab to na to. Presidente gunas kapilyagod. Pero mahimo ka na, Chico. Siya ako ba yung pagbiyagan niya? Gipapirma ko nilag kasuwatan. Unsa mo itong kasuwatan ang? Nga amo ko no tong kabubuton nga mo serbisyo dito sa way pinugsanay nga paagi. Ay, mao ba nang? Gipapirma gyud di ay mo? Ang mga ginikanan mismo, Pyot. Daghan mi dito ganiha nga mipirma o na mimibiya. Lasa nila. Kumao gyud sila no? Aron ipatuon nila nga ang inyong kabubuton gyud nga ilaog ninyo ang inyong mga anak dito. Pida. Ay, kung wa lang unta gyud ba mugos ug muuyon si Odessa, musugot naman lang unta ko nga papahawaon mi dinhi. May mukabala ka nang. Ayaw mugtuad tong inyong pirmahan. Ang importante nga makuha na to si Odessa karon. Saman, namahuway na ba ang mga babae, Brutus? Busing. Ito na silang nahimutangan. Di pa huway na. Mga gwapa tong inyo mga gipamili, da? Oh! Makaon! Mga mamorts ka, ayaw busing. Oy, papreha ba yung migbatang in fairness? Di ba? Sa batang ni mo naman ay daghang barikos. Saka pa di, oy. Oy, paminaw. Ang anak ni Dincio Marcia mo ay labing hulma kayog lawas. Niya is kay pamanit. Karon pag mo makaklaro niya. Gwapa magidiin ni siya. Kung ato yung tutukan. Dili sumol ang iyang beauty. Ang problema lang kay buta. May noon ka di magkakita, Charles. Yun busing. Gwapo ang pero buta lang. Mabitaw. Usa si mo pagtuwa makahimo ka na sa mga buluhaton dinis bay? Desidido mang gyud siya busing. Tanaw na ako, kaya ra na niya kay
aptikon man na siya glihok ng butaha. Mhm. O ikaduha, pwede sab nga magpili ka nila kung kinsay imong pangasawon. Unsa? Unsay pangasawon? Nakadayo ba ka ni Odisa? Kung gustuhan ka, gustuhan yun mo, fights kayo. Kuang gulabuang nagabrotos. Ngano ka ha? Sa imong paminaw, mupili ka kog butanga mo akong pangasawon. Kada kong di malas. Mahimog tilawan pero dili pangasawon. Ginawan na siya Butsing. Oo. Dimdimon ang katamis o Kana. niya ilisa na sa buglain. Kana. Gamita ko ng imong utok, Brotos. Kung mga sawa man lang gani ko, kana yung makakita. Gadi ko mag-antos. Ha? Base nog, ako na niya problema sa unahan. Kada kong di malas sinuon. Kung anak kong naibawaan ba Busing, Saman? kanika tilawan o niya Oo. ilisan. Kung naroon ba ko nung sigilis-ilis o babae, no, madugay, maganahag bayot. Awon sa ba? Kadaro ko nimo kung si mong pilion. Huwag ilingaw ni mo bigyan na kamans kondol. Ay, pastilan. Paminaw. Piliis pa ganang mga abdik ha? Abdik. Ay lang na ihatag si Odisa niya. Anhera na ako mo serbisyo si Odisa. Kay... Nakuryoso lang kay ko anang butahada. Kuryoso ko. Bahin sa doy. Ah, Sige, walang problema, Busing. Ang angay ni mo, ha? Si Odisa o si Carla. Kay mga kwapaw, sexy. Pero hamig ba't ang ay? ni... Odisa, ni Carla? Paybayag. Bueno, sige, ugma. I-briefing sila kung unsa ilang mga tahas din isod sa bahay, ha? Kay... Matuhog na ko. Gabi na. Matuman, Busing. No. Pas! Uy. Oh, Tikyo. Unsa yung problema, Tikyo? Nasa si Kapitan ko yung mga tanod. Huwag naasab si Nagmarsya o si Apyot. Nangita nyo ni Sir Tiborcio. Saman, among padayon? Boss? Ha? Oh. Unsa may inyong tuyo, Kapitan? Nga gabi naman kayo. Si Papa natuog na. O ako sab. Padong sab ko mo pa, huwag ikapoy ko. Unsa yung problema? Kuan dante. Hmm. Diya manggudi si Marcia. Nagpatabang na ko kung mahimok pa nga iyang kuhaon ka raw si Orisa. Kuhaon? Uy. Sigurado ka ng Marcia nga kuhaon mo si Odisa? Karon gyud dayon? Ay, kung mahimo lang unta, Dante, ako lang kuhaon si Odessa kay nalimot manggugog ingon nimo nga duna na di ay siya schedule ugma dito syudad. Kay ipakonsulta manggod siya sa doktor kung angay bagyong operahan ang iyang mga mata. Oo. Ganong ipaabot pa man mo ni Aning Urasa? Marcia, nga gabi naman kaayo. Nakadisturbo mo sa mga namahuay din eh. Hey. Ugman na lang na unta. Huwag itahod eh. Ugma naman god ang schedule niya, Brutus. Pag-apil-apil. Ay, pag-apil-apil diha kay wa kay labot. Igom lang kumisulti god. Ilom dia. Kamparason ti karong buanga ka. Oh, sorry, Dente. Makasakod ayon na nung sabihin mo ka high blood ba ninyo. Mian herman god miguro na mong kuhaon si Odisa. Mauro man imong toyo. Di ko makabuot sa inyong gihangyo. Kaya wa mahibaw si Papa na yan ang inyong pasangil. Basta rin limot ka ng Marcia. Pero nagkikipirmahan sa wa kapamulagaw. Ay, wa man ko malimot, anak Dan. Mao nga mangayo kog dispensa ninyo nga unta, kuhaon lang namo si Odessa dinhi. Kay mo sayo manggod miglakaw ugma. Balik lang mo din ugma. Mga alas 10 buntag kay muna iting mata ni Papa. Okay kaduha pa. Kung nalimot ka nga doon na di ay mo schedule ugma, o di na mo sa. Kaya mo pug sa aron mo anhi mo din Nana sa inyong ipirmahan. Nagsabot ka ng Marcia? Nakasabot ko, Dante. Pero pasaylo ako nga nalimot ko sa pagsulti ninyo ganiha. Por eso, balik mo din ugma.
Hindi ko magkahimo sa pagdesisyon kung ako rin usa. Hindi mahibaw si Papa. O, Kapitan, sa sunod ba, ayaw ninyo mo ang muahag yung mugaan ni gabi. Nakadisturbo mo na mo din, Ida. Pasensya na kayo, Kadante. Namasin labi nga pasinog, madara na mo o hangyo. Way problema ng hangyo, pero karon ba itong gabi naman? Dali maayo nga magpanon mo din hitaon, oy. Nagda pagkagdaghang tanod. Abi palang unya sa uban, doon na may daotang gibuhat din Wa may magunahon na o dautan, Dante. Ang amo lang mitabang lamin lang ni Marcia. Kay apil na sa mong gipanumpaan nga mo servisyo may sa tanan, bisag sa orasan. Ay, o lagi, way nilali sana. Mo serbisyo mo, kanang di mo makadisturbo taon. Di ni magkatarungan nun nga tuyuan yun ninyo ingon-ining orasa. O ba di buntag? Naapay laing adlaw. Bueno, mo balik lang unya mi dinhi ugma. Sige, balik mo din ugma. Kaya ko pahibaon si Papa na yan ang inyong toyo. Grabe, Bajit. Huwag yun sila masugot nga ihatag nila karon si Odisa. Pabalikon ko na may ugma mga alas 10 kay. Ila pa ko na pahibaw sa diborsyo. Grabe. Huwag yun kumakayon nilang mga kabuang. Naginubra na gini. Lagi, naluhay ganay ko ng Marcia ganay. Kinagsigi tog hilak sa pag-uli na mo. Pastilan, nagbasol yun ko na siya ng anong. Yung giyunan si Odisa mo servisyo dito. Di na tumabasos ng Marcia. Kaya di ba matuli mo? Si Odisa masay na mugos. Oo, napugos lang sabto si Odisa kay waman sayang huna-huna nga dako kayong peligro kung tuwa dito siya sa ilang halwa. Mga mangtas yung kini mga tawanan. Gawas pa nga mangtas, Bajik. Mga manyaki sa kayo og dagway, oy. Labi nang naong ni Tiburcio og Dante. Lakay pa na ng bayot ay, kanang ilang kauban. Pastilan, murag mabuhaya og dagway, oy. So may sultes, Kapitan? Kuan, kuyugan ko namin niya. Ugma, kuyog sa gihapon ng mga tanod. Muban ko niya, Ugma. Ha? Magpakita ka nila, Bajik? Wa kumahadlok nila, Apiot. Bisag nagbutang pa sila og paskil, dias palibot. Ay, ayaw lang, Bajik ko. Ayaw lang, delikado. Dagan beron ng nag-interes ni mo. Bahala na, Apiot. Basta kayo mukuyo ko niya, Ugma. Tanawang tag-unsay may tabo. Ay, pastilan, Bajik ko. Ako naman, noy, nahadlo ka ng imong gisulti karon noy. Kana bang managana lang una ta ba? Kay delikado lagi kon imong athon. Ay, ako rin bahala ugma, Bajik. Istoryahon ako sa Tiburcio aron ilang buhian si Odisa. Daghan bayag yun kayong nagtinguha sa imong kinabuhi din, he. Ay, kabala ka. Akong unahan ng istoryawan niya sa Kapitan Ugma. Basta, mukuyo ko ninyo, Ugma. Aw, hala, ikaw good. Basta nga, isultihan natin ka, ha? Nga, di pa gyud kaluwas inidapita. Kay, wanted ka nila, dead or alive. Sa lila na ko, Piot. Magkita rin yung tao dito sa barangay hall. Sige, basta ikaw bahala, Bajik, ha? Amping lagi kanunay sa imong kaugalingon. Unsa? Unsay kwaon na si Odisa? Og miyan higit silang tungang gabi? Muna ako nasukan ni Kapitan, Papa. Kimurag, kuha mong respeto sa kanang Kapitan na to rin, ha? Kuanggol man kinis Kapitan Buning? Dugay na kung natahap ining Kapitan nada. Nga. Gusto sa siyang magpapapil din, eh. Bisig kung sa papila may gamiton. Una, Papa. Huwag yung kumusugot. Ngayon kuhaon si Odisa. Gabi, nagod kayo. Nya? Nainsulto ko. Diyaw mo ka ng padong na tumo alas 11 gabi. Mingaw nagod kayong palibot, God. Una, kalit silang nagpanon din, he. Kuyog pag yun mga tanod. Kuwang na lang, ilang ridon na nga tumbay. O niya, unsa man kuno, saban? Mubalik ito sila karon din, he. Oo, na ilang ingon. Kaya kuhaon lagi kuno nila si Odisa. Ang inahan mo ay desidido kayong mubawi sa iyang anak? Kuyog sab nila si nang Marcia kay namugos gyud nga iya lang kunong bawion si Odisa. Buang na ning inahana. Human na siya mo pirma sa kasabutan. Unya karon, mo yano-yano sa diktar na to, ngayang bawion ang iyang anak. Mauna.
Naglagot kung... Lagot kay ko naguna-una pa. Kaya mura ba, gisayunan lang yun siya na to? Gisayunan na to ng mga tawana? Unsa man sad ko na rason? Nga nausab man ang iyang huna-huna. Ang iyang pasangil pa, kaya nalimot ko no siya og sulti na to nga naa ko no schedule si Odisa aron nga ipa-check up ang iyang mga mata dito sa syudad. Kay nga no? Naa pa na puruhan nga makakita ka ng iyang anak? Wala ko mahibawa na pa. Bueno. Dili na itong labdo ng atong o. Papahawaa ka na sa Odisa din eh. Og ing na si Marcia. Nga dili na sila magpakita din eh sa amlan. Musugot ka pa nga. Kuhaon la si Odisa? Sa ingon lang nga nagasayon. Wala'y problema. Ipakuha ka na yung anak nga buta. Og ing na. Nga di na magpakita, sugod ko ng dalawa, dinhi sa atong dapit. Uy, time para gudo na pa, time pa. Di na to ingnon anak kasayon, uy. Kay, mahibaw ang uban niya na, sensiyon lang ta din eh. Nagod sila gipirmahan. Nga, usa ba si apso ni mo itong buta, ha, Dante? Huwag kayo makuha na, buta ka na. Kuan ba, stilan na, sayang sa baya kayo, papa. Kay natanawan ako nga murag, kugihan ng buta, ha. Mayo lang na sila pahilot-hiluton sa akong buko-buko. Hanggaw. Naidagang babae, oy. Pamili lang diya. Basta ha, mauna to, ha. Ing na si Marcia. Nagkaroon na yung adlaw, kinahanglan nga mulayas la dinhi sa amlan. Way dagang istorya. Papahawa dayon sila. Ni balik ni dinhi Dante. Sama sa imong itambang gabi na mo nga mabalikon may karon dinhi. Aron mo kuhaon si Odisa. Wala'y problema, Kap. Nagka-istoryahan na kami ni Papa. Ug mato niya, pwede na ninyo magkuha si Odisa, pero... Sa may piro lang. Sa may piro. Ayaw pagkapilapil lagi og tingog diha, kay wa kay labot sa istorya. Naunsa ka ba? Ay, di ba, nangutan na lang ko ba? Amo na bang makuha si Odisa, Dante? Makuha na ni mo nang. Pero, kinahanglan nga musaad ka na mo. At tubangan sa daghang mga nakasaksi nga nakapalibot karon dinhi. Nga imong iuli sa luwag nimong kabubuton dinhi si Odisa human sa inyong pagpag-check up niya. Abi ni mo nang. Wa may problema, God. Nga di na mo mubalik dinhi. Pero tambag lang inako ninyo. Ang gusto gyud ni Papa nga papahawaon mo dinhi. Pero nining kaso ni Odisa, kay lagi magpa-check up man ka. Yatagan mo uglain pag yung kahigayonan ron nga tumano ninyo ang inyong gisaad o gipirmahan nga mo serbisyo gyud mo din eh. Kanang sabutan pa na namo dan. Ayaw lagi pag-apil-apil. Bida nimo suntukan ta marunong ka diha na. Wa ba kanang misulti man lang sa gugustingon. Good kay mao man ay nasunahon na ng Marcia nga ila pa nang sabutan ug usab ni Odisa. Di ba nang? Sige. Mo ingon lang unya ko nimo, Dante, ha? Mo desisyon lang unya ko kon gikan na nga makapacheck up si Odisa. Bueno, way problema. Karon dayon, akong ipadaan ninyo si Odisa. Brutus? Boss? Pagkausan ninyo si Odisa. Ay, stick nyo. Dadali sa Odisa din eh. Dali! Odisa, anak. Ayaw si problema. Ganong imo man kung gikuha o balik din eh. Mo pauli lang una, Odisa. Ato ta sabay magsultihanay. Oh! Chico! Kaya na mo, man. Kap! Dakpa ninyo kanatuhana! Ayaw na ninyong buhata kung gusto mong kalinaw. Kapitan! Nagmando ko ninyo! Dakpa ninyo kanatuhana! Kimaw na mando ni Papa! Kanit lang dati.
Wa kumuha ni aron mangita ko gaway. Gusto na ko nga di lang kisuudi sara ang inyong pagawson. Kadtong tanang babae nga inyong gipugos aron himuong katamang. Karon dayon, pagawsan ninyo. Kinsa ka bang mumandar na mo din ha? Kapitan, pahibawan ninyo sipi. Kinahanglan nga maluwas ninyo ang mga babae nga ilang gikidnap o gibilanggo sa lambay. Ayaw patakag sulti diya, Chico! Kung di ka gusto masakitan ka din Hatagan ta mo gigayon kutob karong adlaw. Kung di ninyo buhian ang mga babae nga inyong gibihag din dunay mahitabo din Lupita. Diadlok pini mo! Wa ko manghalok! Nagpasidaan ako ninyo. Kay sobra na kayo kining inyong pag-abusar ining Lupita. Ignas Tiburcio, nga pabuhian yun karon dayon ang mga babae. Nangabuang na mo! Wag yung nahimo! Anong dakpo ninyo katutawana? Naglibog ang ato mga sakop, Papa. Kay diha si Kapitan. Nga akong imandaran. Wag yun mamino og musunod sa akong gisulti aron dakpon si Chico. Mga buang mo pulos. Nganong mag-agad mo itong buang nga Kapitan nga utrom sa itong way ayo? Lisod kay ilihok pa. Kung mapalilay nakakita, gibukaan ko rin yun siya ang bagol-bagol kito si Chico. Swerte lang yun siya. Kinaidag ka mga tanod. Una ang ako nahibudngan kung ganong wagyoy usa nila nga may aristo ni Chico. Nga nahibaw na to sila. Nga dakpunan tong tawhana. Punyeta. Idoy. Punyeta! Ato na to si Kapitan Buling. Pakito na ko siyang tamparos nga pinawalop. Dili na siya mutuo na to, ha? Lugar ko nagsulti ni mo, anak pa. Nga kanang Kapitan, ha? Dili na to kaalyado. Yatisra? Ha? Mutraidor gila siya na to, ha? Mao sigurong iso kaayo ni Chico kay gilabanan siya tumaong Kapitan. Ayaw ninyo pagawsa ang mga babae. Kabati mo? Ayaw pagawsa. Ayaw niyong sundas, Chico. Kita mo'y masunod dinhi og dili siya. Biday, hilas bitaw ka ito, hana pa. Hilas yun kayo. Gihulga pa ko. Kung di ko nato siya sundon, doon nagyog kuno'y dautang mahitabo din sa atong dapit. Kita pa iyang gihadlok. Wa siya malipong. Mura lagi si Kinsat. Natuo tingali siya. Nga nakapabor siya og dako na to. Bosa ka mo, Dante, Brotos. Sir, ansa man? Maunay akong giingon ninyo nga kinahanglan nga alerto kamong tanan. Tudloy igyod og pahinumdumi kanunay ang tanan atong mga sakop nga mag-inabdik pirmi. Kay bisan og usara tuod ka na si Chico, usara siya. Delikado kayong malipata sa usalang katao. Dako kayong kawawan sa atong habig. Aron gyud makuha aning kabusado aning Chico, Papa. Kinahanglan ang iyang mga gaway may una natong paantos. Gusto ko nga makatilaw og kastigo si Kapitan Buning. Gusto yun, sir. Kanas Kapitan may angay ng unang silutan. Ako rin bahala ng Kapitan, Papa. Di lang kay kastigo ang iyang madawat ikan ako. Kung mahimo, papaso na to siya nining kalibutan na. Mao ka na'y angay niyang mahitabo. Hain man ang inyong Kapitan din eh. Tawagan ninyo si Kapitan. Ay, si Kapitan. Ay, si Kapitan. Kapitan ba? Sir Tiburcio. Kumusta, Kapitan? Mayo ba, sir? Kamu? Kumusta po? Kapitan, dili na lang may magpaligoy-ligoy pa sa among tuyo di animo. Unsa ba ning kalakiha? Nga dili ka naman musunod kung unsay mga patakaran na to din eh. Ikaw ang tingog. Usam day ang akong kalapasan nga nahimo, sir. Mangutana kapag unsay imong sa nga nahimo? Suma! Nganong wa man imudak pa si Chico? Nga giingnan man unta ka, nga aristohon ninyo katong tawa, ha? Pasaluwa ko ninyo.
Digyo ka na ako mahimo. Kay una sa tanan, wa ko'y nakitang rason kung ganong atong arestuhon si Chico Malo. Pa, tanawa na iyang tinubagan pa ba? Mao ba na isatong tubag sa usa ka opisyal sa gobyerno? Pa? Wa ka ba makakita sa daghang mga gipaskil na to diha? Ha? Sa palibot? Wanted kantong tawhana. Ako nang ikonsulta si Hippie niya. O pasilo ako nga muingon nga bisan si Hippie naglibog kung usang itabuan nga nahimong wanted ka na si Chico. Wa silang record nga dunay Chico Malo nga wanted o pinangita sa balahod. Ponyeta! Nag-agad pa mo sa inyong listahan? Ako'y nagsugo ninyo nga ipadakop ka na tawhana. Sir Tiburcio, igo lang mi nga misrod sa unsay husto nga gisulti sa balahod. Kung tinuod man gani nga dunay kalapasan nga gihimo si Chico Malo, dapat kami ang unang maibaw. Pero bisag usa, wa mi nadawat nga mareklamo batok niya. Bisag sa among bloody record, way nakasuwap nga reklamo batok ni Chico Malo. Oy, Kapitan! Ha? Kaupaw ka lang da. Huwag ka makadungog sa gisulti ni Sir Tiburcio ni Boss Dante. Sila na mismo umanong-sulti ninyo nga kana si Chico Malo, kriminal kana. Purbida ninyo dinhi. Mao di ay nga wa mo sinso kining inyong dapit dinhi tungod kay pulpul kang kapitana ka. Sir Tiburcio, wa nimo gamitang imong utok. Kung tarong ka ba unta ko na huna, may konsulta unta ka na mo. Kana. Sana, Brutus. Mabitaw. Nga nung wa man mo konsulta. O sipagtuon ninyo, kami mao'y mag-agad ninyo din, Hoy, nalimot mo nga kining inyong barangay din, sakop sa Asyenda Amlan. Ug ang tag-iya din, sila si Sir Tiburcio o Boss Dante. Sorry kay ninyo. Kay wag gi kumaybaw diyan. Tanawa, papa. Gawas nga buang ning kapitana. Wa pagirespeto na to. Wa siya may bao nga kita na'y tag-iya din sa Amlan. Kapitan, kundi mausab ka ng imong kinaiya. Alisto ka. Balikon ka na mo dinhi. Ug timan ikini. Say gayon nga mobalik na kami dinhi. Ayaw na ginunyag pakita pa namo. Silua ko yung Sir Tiburcio. Gihimo lang ako katugdanan. Hilam! Pulpul kang kapitan. Basta. Timan ikini. Oras nga mobalik kami dinhi. Ayaw na gid pagdahom. Nga magpabilin ka ba sa imong serbisyo? Wa gyud ko makatog sukad kahapon sa pagsigig huna-huna ni mo, Odessa. Mao bitaw nay, nga kinahanglan na ka nga mopahuway karon. Kay musugmat na sa imong sakit. Ay, nalipay na lang ko nga naghuna-huna nga ni anak karon. Kay kundili patungod ni Chico. Tingali, unsa na kahay nahitabo nimo dito sa sud. Ang akong gikaluyan, katong mga nahibilin dito. Si Ginaline, ang anak ni Randy Huling. Ay, maogyod. Kibadlong bitaw sila ni Chico. Mura magyudog. Wa sila'y plano nga ila tong pagawson ang ubang mga nahibilin dito. Unya nay, unsa may atong plano ron? Sigurado magyud ko nga papahawaon na ta nila dinhi. Miingon si Chico nako nga dili gud kuno ta mo pahawa dinhi. Usa may mahimo ni Chico nay. Kung ang tanang sakop ni Tiburcio mo imo ani dinhi o gubon ning atong payag. Ay, kung mahitabo man gyud gani na. Moadto ta ni Padre Rosales. Mangayo tagpanabang dito. O kaha si Kapitan. Kay mutabang maginas Kapitan nato. Sagdi lang, nay. Kung dahil lagi ta papahawaon karon din mupahawa na lang kita. Magkakita ra lagi ta ulaing kapuyan.
Paaboton lang una nato si Chico. Muanhi manggid ko noon niya to siya dinhi. Kay plano sab niya nga dadun tagbalik sa syudad. Kay nayon gid lagi kuno ang pagpaopera sa imong mata. Ay, naikog na kaayo ko ni Chico, Nay. Daga na kaayo siyang natabang nato. Magpasalamat gid tas Ginoo, Odessa. Nga gihatagan ta og ingon ni anang klase sa tao. Kay kunwa pa, ambot kun unsa na kay mga nahitabo nato karon. Sagdi lang, Nay. Magpasalamat lang kita sa Ginoo nga wa kita niya pasagdi. Bisag sa kakuyaw sa atong kahimtang dinhi. Istorya na ko sila sinirandi ug nang huling baychik. Nya matod nila. Gusto sab nila nga makuha ang ilang anak kasi Ginalyn. Sigurado ko nga ang tanan dito gusto na sab nga magawas. Paminaw piyata. Muli nga tumbuhaton. Unsa man baychik. Ato na to si Hippie. Ato istoryahon. Sultihan na to sa tanan sa ilang mga kabuang ni Tiburcio ug yung manitante. Aron ilang luwason ang ubang mga nahibilin dito sa zona. Pero baychik, ikaw? Pingan naman ko. Basin ba niya og arestohon kag apel ni Hippie? Ay pagtuon na apyot. Oh. Kanang paskil nga ilang gihimo-himo. Batok na ko. Ilara ka na ni Tiburcio. Sila rin nagbut-buutan na. Pero di ba nahibaw man kapulisan na pinangita sa biyog ka sa balaod? Ang mga taga dinhi nailhan ko sa pangan nga Chico Malo. Pero was lang mahibaw sa tinud-an ni kong pangan. Nga ako si Rafael Reyes. Ang ako lang ba, baychik? Basin bag mahibawan nila nga ikaw si Rafael Reyes? Kung musulti sila si Tiburcio sa kapulisan, nga si Chico o si Rafael usara, posible nga mabilanggog ko. Pero kung wa sila musulti bahay sa tinud-anay na kong pagkatao, di gud pwede nga arestuhon ko sa kapulisan. Nga way warrant o para si Chico Malo. Ay, bisa kong saan ay. Delikado gyud ang imong kahimtang baychik. Saglang. Nagkadawat ako sa kamatuoran nga mao gyud kining akong kapalaran. Pero dili kini mahimong babag sa akong pagpaningkamot o pagpanlimbasog karon nga matabangan ako ang asinda amlan. Kinahanglan nga mabawi gyud din ako gikan sa mga kamot nila ni Tiburcio. Mao gyud, baychik. Kamo gyud original nga tag-iya niini. Nasayod ang tanan. Di gyud ni ila ni Tiburcio. Mao nga ikaw mo dunay dakong katungod dinhi. Kinahanglan nga mabawi gyud nimo aron maluwas ang tanang tao dinhi sa mga pagpanlupig nila ni Dante ug Tiburcio. Buhaton ako kutob sa mahimo piyot. O sige, tara, ibalik ko. Dito magdugay. Kinahanglan nga itong pahibawon sa Hippie aron maluwas pa katong mga nahibilin dito sa sud sila ni Tiburcio. Ang dako ginatong lapad sa o karon. Kini gyud si Chico Malo. Mo na nagdaog di mal na to din eh. Bitaw, boss! Abasado, do kayo tawhana. Murado ba o gwapo? Bilib sa bukos kaabdi kini tawhana na. Idlas gyud kayo. Wa pang yun mataymingi, boss. Kay kon mataymingan na niya na nato, sigurado kong digdiigat sa magmahay. Ang nakalisod, kinaagihapoy dagang mga tao din eh, na may tabang o panalipod niya. Tinuod yun na, labi na itong murag pitugo katos apyot. Tapos, kusog ayaw magpapapel tong tawana. Sagdi lang, may adlaw na ni mga tawana. Lambi na yun na si Chico. Unya, busing, gibanduan na ba ko ni Sir Tiburcio nga papawaon na gyud ko no sila din ni Marcia og Odessa sa atong dapit. Ayaw na, Brutus. Singan? Nga naman? Ako rin mo pasabot ni Papa. Hatagan lang nato og gamayng pabor sila sinang Marcia og si Odessa. Pero busing, basin og ako'y kasukan ni Sir Tiburcio. Mandor ba gina niya nga papawaon to mga di mo tuman sa sabot? Ay, lagi. Naibawa ko niya na. Ako rin musulti ni Papa. Ikaw good, boss. Nagagad lang ko sa inyong mando na ako. Atuay noon sila sinang Marcia. O gunya, istoryahe.
Unsa may akong istorya nila, bossing? Ingna sila. Nyatagan ako sila o kahigayunan nga magkahuna-huna pa sa pagpalig. Tambagis ng Marsya nga pabalikon ka din si Odisa. Pabalikon yun, boss? Oo. Ingna nga di na sila papahawaon basta pabalikon lang si Odisa din eh. Unya, di nagyud siya pabalikon, bossing. Ay naunsa ka ba pa rin kamuti nga makumbinser ni mo? Nahibaw kung kaya ra kayo ni mong buhaton. Oh, boss, ayaw nagkalain, ha? Oh, gusto lang kong mangutanan ni mo. Mangutana? Unsa man na? Akuan ba ka ng... O zaman, bossing, di ka nga nagbayot. Nagwapahan yung katungudetsa. May pagbati ka. Gul ka man ka, Brutus. Nabuang na ka? Ngano nang utana magkana, ha? Nakailabya ko ni mo. Di biya kaingon, ana. Ligdong baya kasi imong mga desisyon. Ayan lang gud daghang sukit-sukit pa diha. Ang ako ba? Ayan lasig ang ako diha. Basta kay sundang akong gisulti nimo. Kinahanglan nga di ninyo papahawaon sila si Odisa o sinang Marsya. Mao kanay akong mando ninyo. Di patawag ko nimo, sir. Oo. Gipatawag ti ka. Kay doon na may sumbong na ko din nga ikaw ko no, nga nung wa ni mo apila o guba ang bahay nila ni Marsya o Odisa. Ako answer kining wala ka sultihin ni Boss Dante. Nga mauman iyang tugo na ako nga dili ipapilang ang ilahan ni Marsya. Nga naman ko no? Kung answer, basta kay mauman iyang tugo na ako. Mas maitingaling sa nila imong pangutanon kay igor man ko misunod ko noon sa inyong ipabuhat na ako. Wa gid sa musulti nimo og unsay rason? Wa man sir. Ang yang tugo na ko nga dili pa hilabtan ilang bahay ni Marsya. Kung mangutana kuno ka, siya ko na imong pangutanon kay siya ray mo pasabot nimo. Hindanggaw. Hain sa karon. No, wala ba ko kibaw sir? Tawagan na kanimo sa siyang cellphone ba? Buisit. Buk ang gintuhan na. Ingna siya ha. Kung magkita mo ha. Nga way exempted sa akong balaod. Kinahanglan nga kung kinsa to makasupak sa atong mga patakaran, way daghanglangan. Papahawaon ko na yun. Ako lang niya siyang ingnon, sir. Ingna yun siya! Unsa may among ikaalagad ninyo, Dante? Inyo na ba ming papahawaon din, he? Relax lang. Relax lang, nang Marsya. Basta nagtuo ka nga mga dautan ming klase sa tao. No, dili mingon ana nang Marsya. Nagailagan ko ninyo. Ilabi na ni Noy Densyo kanayan to. Naibaw ko nga mga maayo mong tao. Salamat sa pagdaig, Dante. Ni ako nang Marsya tungod kay ipahibaw na ko ninyo nga laom kayo nga akong pagsabot sa inyong kahimtang. Ang tinuod, gusto ni Papa nga mahinlo kining atong dapit. Mahapsay o magmalinaon ang tanan. Ugaling lang, kay doon ay mga tao nga musupak yun sa atong mga ipatuman nga mga regulasyon. Mahinong din nga dili-kalikayan nga doon ay mawa sa atong mga silingan. Natural lang yun ang ingon ana nga mga mahitabo yun. Ha? Tungod kay doon ay mga doon naman tayo gisunod nga mga balaod nang. Mas mulabaw ba gid ay ang pagsunod sa inyong balaod, Dante? Kaysa kaluoy ninyo sa mga tao? Kuan Odessa. Abi nimo. Ako og si Papa managlahi og prinsipyo. Si Papa agresibo nga pagkatao. Pero naa siya malumong kasing-kasing. Ako, mandi ko lang yun kung maminaw o mutanaw sa kahimtang. Sama ninyo. Di ba matun ninyo nga ikaw aduna di ay schedule sa pagpa-check up sa imong mga mata?
Para na ako, wala problema. Di ba yung pugson mo? Kaya isa mo nang gikaingon, ang pagserbisyo ninyo dito sa amoa, way nagkapin, way pinugsanay. Pero, di ba inyong gusto nga papahawaon ninyo ang mga tao din eh? Katong dili mo uyon nga mo serbisyo sa inyong panimay? Actually, dili ka na akong ideya kang papa ka na. Nagsultihan na namin ni Papa mahitungod niya ng butanga, Orisa. Tinood na. Kaming tanan din ni Dante. Dako kaayo ming supak sa inyong mga pamaagi. Digid makatarunganon, nga human sa kamatayon ninyo Fausto. Dili ninyo sundon ang gisaad ninyo Fausto para sa tanan. Ha? Unsa goy? Saad nga dili na mo sundon? Nalimot ka? Nga Senyor Fausto nga dunay plano aron ihatag niya kining mga yuta sa mga lumad ining dapita dinhi sa asyenda Amlan? Oh, di na tinuod nga, di na namo tumanon. Uy, sumagod. Kadaghan sa mga lumad dinhi nga naawarda na sa ilang dugay na kay serbisyo dinhi. Gani, naami mga listahan sa mga tao nga makabenepisyo niini. Uwa ba di ay may maapil sa listahan, Dante? Kay gusto magid ninyo nga mamahawa mi dinhi? Nang, ayaw mo kabalang ka. Ako nang gipa-review ang bahin sa inyo. Nahibaw ko nga lumad na sab mo dinhi. Mo nga ipaniguro na ako nga usa mo sa makabenepisyo niini. Ay, mahimo bang mangayoon niya mis listahan, Dante? Aron sa mahibaw ang uban ba? Ayaw ka bala ka nang. Kami rin mahibaw niya na. Basta nga, kamo, ipaniguro na ko ninyo nga di na gyud mo pwede nga papahawaon din. Daghan kaayong salamat kung maukan ha. Among lauman ka ng imong gisulti diri namo, Dante. Magalao mo ng Marcia. Odessa, wa na mo'y angeng saligan ni Dapita. Ako ra gyud. Kaya ako rin makahatag og tinud-anay seguridad ninyo nining Dapita. Ug wa nay lain pa. Diin ka bagikan? Dihara pa, dihara. Nara ko'y gisusi diya sa dawis. Nahay nagsulti na ako nga gikan ka sa ilang Odisa. Oh, natural pa. Kay naghapit-hapit man ko sa mga kabayan. Pero unsa ba kining kalakiha, Dante? Ang akong mando, klaro kayo. Nga kutob sa musupak sa atong mga patakaran dinhi. Kinahanglang wad-on gyud ining Dapita. Oh. Ug unsa may nasud sa imong utok? Nga imo man gihatagan og pabor sila si Marcia ug Odisa. Din lang nato na sila na ginuton pa, Papa. Kaya unas tanan. Buta taon na si Odisa, tigo ang nasi ng Marcia. Ato na lang ang ikon. Ayaw kog lecture, Dante. Kay kana si Marcia. Ayaw kalimot. Nga sa buhi pa si Anhing Dinisyo. Numero 1 gidang pamilya ha. Nga supakiro kay nato. Busawa ko ganahin na nila. Ay, kalma lang. Ako rin bahala, Papa. Ay, nagkagulan na nila, God. Di na kinahanglan nga daginuton pa na nato sila. Naunsa ka man yung taon, oy? Nganong di ka man musunod sa kong mando? Dili lagi ko gusto nga dunay mahabilin nga traidor ini Dapita. Papa, ang ugat ni mo, ang ugat ka magmaayo. Pa, ako ipasalig ni mo. Nga dili hulga sila sa ng Marcia o Odisa nato. Busawatay ang kabalakan nila. Hatagan lang nato sila konsiderasyon tungod kay buta man na si Odisa. Kuidaw ha, Dante. Nga. Nahibaw biya ka sa kong batasan nga dali kay musurok ning akong dugo kung makakita ni ng mga way hinungdang tao din sa ato. Basta nga kung mando o sara. Kinahanglang papawaon kitong mga tao nga masinupako na to sukad pa kaliadto. Abi ni mo, Papa. Sultihan talang yun ka sa unang rason kung nga nga di na to anging wadon. Sila sinang Marcia o si Odisa din eh. Kay? Kayo siya rason, ha? Kay. Ibaw eh. Nga, kana sila
pinangga kay na sila ni Chico. Ug sigurado ko nga pagaduaon na sila ni Chico. Ug ni anang paagiha papa, makabahos raw niya ta ni Chico. Magamit na to ng mga tawhana pinaagi sa itong pagpanimahos niya. Sigurado ka? Papa. Naibaw kay ko na. Mao nga ato lang silang diskartihan. Pakitaan na to sila og maayong gawi. Kay, nakita na ko nga ang kaidlas ni Chico. Madagpan ro niya nato siya pinaaki niya ng mga tawana. Sana? Sige. Muuyon ko anang imong nakuna-kunaan. Kana. Pero, siguro abaya gyud Dante. Nga kung madakpan na to si Chico, kanang mga tawana, lakip na si Marcia Ogunisa. Kinahanglan nga mahanaw sila ining dapita. Makalaom ta, papa. Pasagdi lang ko sa akong mga diskarte. Aron makabaws ra gyud unya ta ni Chico. Oy. Mayo kon mao. Pero, ang sa may nakaon niya nga, kalit man nausab ang iyang kinaiya, ha? Saman. Na, ambot lang, Piyot. Lahi og tuno karon si Dante kumpara sa mga miaging adlaw. Maayo kayo siya namo. Og matod pa niya, no? Dinagit ko namin niya papahawaon din eh. Ang ngayon lang sabyod. Kay, waman sila katungod nga mo papahawaan niyo din eh. Kay kita ko yung mga original nga. Lumad nga taga din eh. Na mga bagong namuyo diha. Gitagan mga nila dayon dakong pabor. Ha? Na mga ko na ititolo sa mga yuta ang ilang gihatag. Daghan gyud Piyot. Kana, mga gyud. Sa akong nahibaw-an, ubay-ubay gyud kuno ang gipanghatagan nila og titulo sa yuta. Bitaw. Ako sopa ka nang manghatag sila. Kon kayuhan sa tao. Pero, hunaon sa bunta nila, uy. Nga, wasab gyud sila katungod nga mo papahawa sa mga lumulupyo din eh. Kay, di man ilang yuta. Kang Don Fausto man eh. Way lang yung makapanunod din eh. Kadtod yung anak ni Don Fausto nga si Rafael Reyes. Unya, unsaon man ana nga, wa masab siya magpakita. Nagtago-tago man kay naidaghang kaso. Dili na tinuodis ay. Ganyan lang ang gipasangil ni Rafael. Mug nara na nila ni Tiburcio. Og di gyud taon na tinuod. Og ngano nahibaw man ka, Piyot? Basta. Di na ta mahibaw nga na. Kay, kinaiya ba na nila ni Tiburcio mayo kay mo tumo og istorya. Piyot, hinaya lang ang ibok di ko. Kay naaon niya laing makadungog. Oo, bitaw na. Okay ra ko anang paayo-ayon lang Dante dihan ninyo eh. Pero in town, pagbantay lang yun mo. Kay sagad sa mga bitin o kinaiya, ingon ana yun ang ilang buhaton. Magpayo-ayo. Unya dito, doon na ilaing motibos kinabuhi. Mailan naman gihapon na, Piyot. Mulutaw raman gihapon kung unsa may ilang dautang motibo siyang gipakitang kaayo din hinamo karon. Mao na nga magbantay lang yun. Kay lisod na kayo kung mabiktima ta sa mga scam. Kay maora ba yun ay uso karon? Lain po di ay ato, Piyot pa. Wa mo makita ni Chico karon? Gahapon ra. Pero karon, wa pa gid may makita. Mura man gud nang tagulilong na si Chico kay mukalit lag buto dito sa bay. Ug sagad na siya magpakita nako kana nang mangit-ngit ng palibot. Ugma na baya ang among sabot, Piyot, nga mubalik mi dito sa syudad. Kay gischedule na rabagid ni si Odessa para sa iyang operasyon. Ayaw ka bala ka nang kaya. Di gyud mo pakyaso ni Bay Chico. Iyahagin ang tinudon gyud. Bitaw, tinudon na niya. Naara niya, Piyot. Basta ako, magpaabot lagi ko kung kanusa ang gusto niya nga iyaming dadon og balik sa syudad. Kanusa ganin na si Chico, no? Yahagin na doon, tinudon, ay. Pabuto na nato na siya nga. Makahigayon siya, duaw din eh. Ato lang siyang sabton siyang kahimtang karon. Ilabi na nga, naidaga mga sakop ni Tiburcio nga nagsigi og libod suroy sa palibot. Init pa kayo ang ilang pagdumot aron makabaho silang Chico. Tinuod na, Apyot. Nga? Magampo lang kita kanunay nga ipahilayo lang si Chico sa mga katalagman. Ilabi na sa mga tao nga nagtinguha sa iyang kinabuhi. Ay, kulon sa magani mahitabo ni Bay Chico. Wa nagila yung paninglan sa mga tao din eh. Kanaragyan sila si Tiburcio o Dante.
mo si Sir Tiburcio, boss? Oh, nakita na. Nganom di ay. Na, suko, yung kaayo to siya nako. Kay ngano ko nung wana ko apila o pagguba ang bahay nila ni Marcia o Odisa. Ay, ako na siyang gipasabot niya na, Brutus. Unya, wa masuko. Oh, masuko gira siya kung watay katarungan. Pero kung rin na gani, ay maminaw naman na si Papa nako ba? Unya, unsa may imong gikatarungan niya? Ako na siyang ipasabot nga dili maayong mawa sila sinang Marcia ug si Odisa din tungod kay, di ba? Pinanggaman kayo na sila ni Chico. Oo, bitaw. Kung ato gud silang papawaon din sa sila, maglisod na tas pagpanimaos ni Chico. Mga kanang mga tawana, magamit kayo na nato aron makabahos ta ni Chico. Pinaagi nila malit-agraw niya nato si Chico. Bitaw, no. Karon mo lang ko ni masultihan ng ideya, habosing. Sabi na po. Nga naman nagkaroon lang tika sulti. Ya, mo nagsagod ka. Kuan. Di na nakinahalang isulti pa, Brutus. Suma, gisuko mo ka? Nga panidaan yun sila sinang Marcia o si Odisa, Permi. Wala ka makakuha sa kuntumong. Nga nung ako silang ipapanidaan. Tungod ka na ni Chico. Bidasab ka, Brutus, eh. Bright man unta ka? Kuan mang, abi mo gud ako busing og nausab na ka. Kay? Oh, kay kanabaya si, ako, kinabaya sab kay katarungan nga mausab ka kay, kanabas Odisa, kanang, parehas ba may batang, mga gwapahon ba ya? Iutoy ko, Brutus. Lumda! Ay, daghok may ang akong mga gipakitang lihok. Sabta og maayo, kung anong ako kininggihi mo. Kaya ron nga, makabaws yun ta ni Chico. Uy, salamat sa pagsabot, busing. Pero kung mahipos na unya nato ka sa Chico, magpabilin pa paghihapon na sila si Marcia o Odisa, di ha? Depende, Brutus. Ako lang unay agda ninyo. Oh. Sunog! Sunog! Sunog ko na, busing! Hoy! Sunog! Hoy! Sunog! Sunog, Brutus! Sunog ko na! Pagtawag mo, bumbiro! Sunog ko na! Nakatawag na ba ka mo, bumbiro? Ha? Gante! Okay na pa. Nakatawag na ba mo, bumbiro? Okay na. Wala tayo angin, kabalakan pa. Kay, kontrolado na kayo. Naog daw mandayan ng kusina. O, dinhin na lang dapit sa budiga mo eh. Gamay na lang. Ponieta! Sa budiga o sa kusina ginagsugod ang kayo? Baba. Kaning basa, sir. Busing. Brutus! Kuan kining... Unsa man? Napaong ng kayo? Napaong na, sir! Pero ang mga katapang, nakalayas! Unsa? Ngayon nakalayas man? Nakalayas, busing, nakagawas. Kay, doon ko na lalaki nga nakasodin o di pagawas ang mga katabang. Mauna ni ang akong giingon. Wa na'y laing nakasodin Si Chico Malo na sab. Paluay! Mga inotel mong tanan! Oy, ngano makabitsik nga mura makagikotasan? Ngano ka? Dito ko gigas sila Tiburcio. Akong gisunog ang ilang bay. Gisunog ni mong bayan nilang Tiburcio? Opyot. Anong yung mga gisunog? Ako tong gituyo aron mabulabog sila. Kay akong giluwas ang mga katabang dito nga ilang gibilang sa budiga. Mao ba? Unya bay? Nagkagawas na sila, Pyot. May noon. Pero, patay. Unya na nanaon sa mga bayan nila ni Tiburcio. Wara mo sa. Kaya natabang Manila. Ikunwa pa. Maparehas yun sa Casa de Piedra. Kaya nga nung, Bechik? May kalabutan ba sab ka atong pagkaog daw sa Piedra? Di sila takos nga mupuyo atong napita, Pyot. Ang angay nila, kinahalang mapapasla din sa asyenda. Hey, pastilan. Murag, nahimuot ko anang imong gisulti, Bechik. Sigurado gyud ko nga miolbo ang kasparon sa kalagot nilang Tiburcio Dante. Wala gyud sila ilaing kapasangin lan ini. Ikaw ra gyud.
O, di na ko mahibong na na. Puslan man, Piyot, nga ila kong gingon ini. Kinahanglan nga makabawas yun ko nila. Di pa niigo ang akong gipakitang panimaos nila. Muabot rin unyang adlaw. Nga ako na pud ang panudya. Pastila noy, amping yun taon ba, Chik? Amping yun. Kasigurado ko nga di igaw kanila lungan, kundi kanila madakpan. Parehas na mi, Piyot. Kaya di sab na kulungan ang pagpanghasi din eh. Usmon ko, hutdon yun ako silang tanan din eh, Piyot. Wa na gyud ko magkauyo ni Dante. Kinahanglang ilisan na nimo ang tanan nimo mga sakop. Ha? Nganong ilisan man, Papa? O mangutana ka pa? Usa man? Dili na nimo ilisan? Magpaabot ka pa nga mapaig ta dinhi? Kanang mahimo na tang uling? Gusto ko nga ilisan sila tanan. Way mga ayo! Pulos tanga! Ha! Siyaro! Sa kadaghan na din eh. Wagi na ka-diparal sa pagsulit Chico din eh. Sagdi lang, Papa. Ako rin bahala. Doon na tayo mga pangilisan, pero dili ang tanan. Ang tanan! Ang tanan yun! May gusto na ko nga ilisan. Ayaw lang pa. Ayaw. Lisod man sa pagayo ko ng tanan. Usahay lang yun. Doon na kayo mga tangaon din nga mangin. Mangin sa uban. Tanga ba? Kini mga tao nga akong gipili nga mubantay na to din eh. Mga mayom ni silang laki. Ayaw ko hatagi ano nga pulpul nga katarungan, Dante. Kung dili mo sundo ng akong gimando ni mo. Hastan si Brutus! Ako ka papawaon nini! Ayaw lang sa Papa. Hatagan pa na to og higayon ang uban. Ako rin lagi mahibaw. Paniguro na ko ni mo. Nga doon ako'y pangilisan din eh. Ora mismo. Agong paibaon si Brutus aron nga magbutang taog mga kasaligan gyud kayo nga mubantay dinhi nato. Ayaw pag nagagistorya, Dante. Buhata na yun. Asay kasultin mo, Dis. Mao kayo. Ano ka iskapo gitaw ng mga daga? Maayo gani kay wa maog daw ang ilang bay. Oo, wa man sab noon. Murag gitoyo ra sabto ni Bachiko aron ba nga ma-distract ang ilang atensyon. Na, musamot gud ang ilang pagdumot ni Chico. Naibaw na si Chico, Anadis. Wag yun ko na siya mahadlok siyang gibuhat, ay. Nahibaw ba sila, Piot? Nga si Chico ang naghimo sa ingon? Nahibaw mo ko na nang. Naamon ko na yung mga nakakita niya. Iso gud kinis Chico da. Huwag siya'y kahadlok, Nay. Bisag nakataya na ang iyang kinabuhi aron maluwas lang gud ang uban. Ay, husto rasab nga iya tong gibuhat. Kay kung dili, mabiktima gyud sa pagpangabuso ang mga daga dito. Tanood na nang. Wala magana sila si Randy Huling diha karon na mahawa gyud, nanibat matod pa sa uban na silingan. Koyog ang ilang mga anak nga si Ginaline. Ilang anak, di mga usar man di anak nila nang no. Si Ginaline raman, maray ni Koyog. Kinahanglan gyud nga manibat sila. Kadelikado man kayo kung magpabilin sila din eh. Sigurado gid ko nga pangitaon sila sa mga sakop ni Tiburcio. Para nako, no? Mas maayo gid nga maglikay na lang. Kay bisag ako, matag karon og unya. Nahadlok gyud ko sa atong kahimtang dinhi, uy. Ilabi na nga na ay daghang mga sakop nilang Dante nga magsigig bahas-bahas din sa ato. Ano ba kaya na silang magtakin-takin sila mga armas nang? Ay mo lang. Ug maunay akong gikahadlokan, Piot. Kay bisag ang mga pulis, mahadlok na gud nila. Kay manokol man. Lagi sila lagi boy haod din lagi. Haod kayo. Gigil mahadlok, mga pulis na noon madlok na binali na noon. Di kita makabatunog kalinaw din eh, samtang naa pa na sila. Mao nga magbantay lang kita sa atong mga lihok. Dili lang kita mo kumpiyansa, permi. Pero abi ninyo, nang Marcia, Odisa, mato de Chico ay, hapit na gining mga tawana, yan siya na. Usay hapit, Piot? Hapit na ni sila, kuan ba? Hapit na ni sila mamati. Mati. Gamay na lang yun og kuwang ni mga tawana, mamati. Makabaos ra gyud niya tayo nila. Nawa niya. Ay, sige lang mi kadungog ni mo, Piot, ka mo ingon ka, ana.
Kay ngano, giunsa man pagsiguro ni Chico nga hapit na ta makabaw sa anak nila. Ay, kada lisod pa kayo, sulti karon nang lisod pa kayo. Pero, isag ako, natanawan din ako, sunahan. Nga, kita yung mga, amlananon, mao'y mudaog din eh. Og dili, sila si Tiburcio og Dante. Ay, kanindot ka, Pyot. Kung matinuod ng imo mga gipanulti. Ay, matinuod lagi na, oy. Basta maingon gyud ko nga, gamay na lang gyud og kuwang kanang mga tawhana. Suko kayos, Papa. Mato niya. Kinahanglan nga, insayuhon nimo ang imong mga tao. Eh, pero may bitaw na kung silang ensayuhon, bossing. Gusto ni Papa nga, pailisan ka ng tanan. Hasta ka. Oh, unsay ngan? Pailisan ang tanan, apil ko. Apil ka. Muna yung gusto. Oo niya, boss, kung ilisan ko ninyo, isar malayray na din ang dapita, be? Butang. Pero ay lang kabala ka. Kay, huwag ko masugot. Di na mahitabo nga mawag ka din, Yung ipagsugot mo, Sing, kay delikado kayo kung inyong kong tangtangon. Kung kuhaan ka ba na yun? Paminaw hinoon, Brutus. Pero dili mo samot ang kasuko ni Papa ninyo. Sundal lang ning akong gitambag nimo. Saman, Bose? Ugma, paminaw, ugma. Pakitaan ninyo si Papa nga magmarcha mo diha sa tugaran. Ipakita yun nga nag-insayo mo pirmi sa inyong kaabtik. Aron nga, mabugnaw ang kasuko ni Papa. Unsa to, bossing? Magmarcha? Oo, marcha good. Saman kay bawo ka mo marcha? Kana laging kuan, maingon nga kanang maingon nga kanang kaliwa, kanan, kaliwa, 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 kanan, kaliwa. Ops! Ana? Ops, ana. Bastilan, gini mo, Brutus. Murag, kanang pormahan ni mo, murag dili mahimot si Papa, ana. Ay, nga naman di, ay, boy. Ayaw nang binayot. Tarungan mo tingog, ipakitang maglinaki ka. Kaya siguro kung mo kaya nagmarcha ni mo, masuko yun sa Papa ni mo, ana. Samot yun. Kaya mauro ba na iyang gireklamuhan kung ganong daghan tang palpak din kay pulos ko liwat ni mo ang mga gisaligan na to din mga tao. Kanaasang imong amahan, no? Unsa man na? Sobra sa kayo ka high blood. Oy, ngano masuko man siya? Kung dunay mga sakop na to nga palpak, mauray atong silutan, dili ka ang tanan gyud. Sabta na lang ko na ninyo si Papagod. Okay? Masuko ra na siya. Pero human ana, wa na. Ilabi na kung ato yung ipakita nga sincero ta sa iyang mga tugon. Sige. Ugma dayon, bossing. Akong pamarsaho ng atong mga sakop. Kana? Pakit-on ginako, Sir Tiburcio nga, tisar kayo ming tanan mo marcha! Nadugay man si nanay. Mupalit raman ko to siya og mantika. Nga, wa pa man maabot. Uy, iyo na. Mura man og naanay tao. Nay? Nay? Odisa. Uy, Chico? Ikaw di ay na. Nakuratan ko ni mo da. Pasensya na kayo, ha? Miyanigig ko ni mo karon kay gusto na ko nga ugma. Diretso na lang mo nga to sa klinik ni doktor. Ha? Kami rin ba ito ni nanay? Kamura. Nagsabot na mis doktor nga ugmatod pa niya, schedule na kaniya. Aron himuon na ang imong operation sa mata. Ha? Tinuod ka, Chico? Pero... Ayaw mong kabalaka. Sundan lang ninyo akong gisulti. Basta ugma sa'yo, pahibawa ang imong nanay. Nga kinahanglan nga moadto na gid mo sa syudad. Ug doon na say tao nga moatiman ninyo dito. Aron ipahimutang mo nga di mo makaliso dito. Bueno, may kamay na kong pabaho ninyo. Dumata ni. Unsa man ni? Kupti na. Kwarta na siya nga magasto-gasto ninyo. Punan ra niya na nakupohon. Basta kay wala mo yung kabalakan sa inyong mga gastuhan dito. Tabangan ta mo kutob sa kumahay mo. Sige, Odessa. Hindi na ko maglugay. Kaya naidaghang mga sakop ni Tiburcio. Wad na ko.
Hilabihan ang kasuko ni Tiburcio human nagkaguliyang ang ilang mga sakop tungod kay miulbo man ang kayo sa ilang bahay o nakaikyas ang ilang matatabang human giluwas ni Chico. O tungod din si Dante mooy gilabhan o kasaba siyang amahan tungod sa palpak na usab sa ilang mga sakop. Mao nga gitabagan si Brutus nga mag-ensayo gayud sa ilang mga sakop aron mabugnaw ang kasuko siyang amahan. Samtang sa laing bahin, gisikreto na ng pagkahapon ni Chico si Odisa aron pagtuon na lang sa syudad, kuyog siyang inahan na si Marcia kay lagi inigabot nila dito. Skedulan naman unya kuno siya alang sa operasyon siyang mga mata. Kay galaan niya ang sumpay na itong sugilanon, Chico Malo. Unsa man ni? Kupti na. Kwarta na siya nga magasto-gasto ninyo. Punan niya na nakupon. Basta kay wala mo yung kabalakan sa inyong mga gastuhan dito. Tabangan tamo kutob sa kumahay mo. Sige, Odessa. Hindi na ko maglugay. Kaya naidagang mga sakop ni Tiburcio. Madar ko. Nay, dinhibaya to si Chico ganiha. Hain naman. Tuan na, Nay. Nagdali nga milakaw. Niaga ni gibili nga kwarta, o. Uy, siya man lagi nakabandol nga kwarta. 50,000 kuno na, Nay. Unsa? Uy, para unsa man na. Ato kuno ning panggasto niya, Nay. Kay kinahanglan kuno mo ato nagikuno ta sa syudad. Moderatyo na lang kuno ta sa klinik ni doktor. Kay aron schedule na kuno ko sa operasyon sa akong mata. Mao ba? Ay, pero yun ha. Unsa man ning 50? Apil na sa pambayad sa operasyon? Dili ko Nay. Sa personal kuno nato na nga panggasto. Kay gisabot naman kuno niya ang doktor. O dili na kuno ta ngayon nga maproblema sa bayranan sa operasyon. Uy, mao ba? Kung mao, dako na kaayo ng kwarta nga gibili ni Chico nato, uy. Dako gibitaw, Nay. Naiko gani kaayo ko niya. Unya, saon man, namugos man gid siya. Ato lang unya nang iuli kung doon ay masubra sa atong mga magasto, Nay. Intahon sab si Chico, uy. Diin man kahataon siya kwarta. Basin o tinigom ra intahon na niya. Sagdi lang, Nay. Mabahos ra unya ta ni Chico sa iyang kaayo din nato. Huwag sama gid ang iyang kasing-kasing, Odessa. Tinud-anay gayod siyang mibati sa atong kalisod o kasakit din Dako gid kayo nga akong pasalamat sa Ginoo, Nay. Nagihatagan ta og tawo nga sama kabalaan og kasing-kasing ni Chico. Left. Tanawa. Left, right, left. Mao ba na ang imong gipanghambog nako, Dante? Left, right, left. Papa. Wala problema kay leader man as Brutus. Ang importante nga alisto og abtik. Niya mga sa. Asa pangitang kalisto og kaabtik anak nga bakikaw man kay nang marcha. Liwat na leader nga pilti sa yaya. Oo. Napay formation nga. Sos pastilan. Nagkatag lang agi. Tulid man ang uban, Papa. Tulid si mong mata. Tulid bito. Napay usay na, Nagkaliwat is leader. Kaya mga naliwat sa leader, no? Mao na pangilisi. Maihap na yun sa kontudlo. Mga napugad na katawa ang angay mong ilisan. Kahit pulos mga way ayo. Kanya hayrang yanuhong natag sodit Chico Malo din Sagdilan, Papa. Karang uban nga medyo luyat kayo mulakaw. Ako mo train, ano nila? Pasali ko. Unaha og train ka na si Brutus. Kay bisan unsaon ako. Huwag yung kong mahimuot ang ilang marcha-marcha niya. Tayo? Misayo ang kagwang na, Mura yung nag-tiktok. Nag-tiktok lang nga naman. Ako rin, bahala, Papa. Ako rin silang paseryosohong og ensayo. Nga sila, nga kung dili sila mo seryoso, ako silang pangilisdan. Lakit na si Brutus.
Gipaningot yung ko maayo gani, basing. Oh, giginahan ko kay nagawas yun ang dagko na kong singot. Mayo kay gipaningot ka. Ako sab, gipaningot og sige tan-aw ninyo. Ha? Unya, boss, nahimot boss, papa ni mo, si Sir Tiburcio. Wala ba siya masuko? Ay, Brutus. Delikado kayo. Ha? Kay wa gyud mahimuot si papang nagtan-aw ninyo taon. Ginantikan kung mag-march sa gani, dili magbilayot. No, siya to pagkabutangan nga, Miki ay mahinunoon kag mayo. Ay, mailhan di ay, boss. Pinakatulid, dito na ako tong lakaw ay. Ilhan, barya! Sapot ko to sa padayo pa doon. Tapos mas carbon. Balik. Hindi man main mong pagkamandar. Tulid nga, mura mangganig. Mura magkagihul, migasan nga milakaw. Kusog kayo kang muki ay. Ha? Uy, si Bako ko diha, busing. Uy. Manimbak ko pagkadiha nga. Klaro man kayong imong linaktan. Uy, paminaw. Nagbahad na ba ito sa papa? Nga kundi kuno ka mag-usab. Iyag yung kuno kang pailisan. Ha? Sigurado ka, boss? Iyag yung kong pailisan? Pailisan lagi kuno ka niya. Kaya mo kuno linaktan. Mo kuno nakaingon kung ganong sayon-sayon ang tagso din hil, Chico. Tungod yun sa akong linaktan. Paminaw, Brutus. Di na ito magdaghan pag-istorya. Ugma, ako'y training ninyo. Ha? Kinahanglan nga usbon ginanimo ang imong linagtan. Kay ikaw na ba'y akong gisaligan mayo din Nagsigiro pa kong pasiatab di pa nga maing laki ka. Mayo to kagliho pero pinaka-abdi ka sa tanan. Tinuod yun na, boss. Ayaw sa taong ko ninyo giit sa puwira. Ay, bossing, uy, kayo saan naman lang. Dugay na ba kayo ko ng atong parang uban na ito, piti ng dugaya. O ilisan ko. Lagi, dugay. Pero ay kabalag ka. Hindi na mahitabo nga mapahawa ka rin Wa na ko ilaing masaligan nga tao. Ikaw rin Brutus. Busa kalma lang, kalma. Ipakita lang yun ang imong pagkalaki kung mulakaw ka. Parang di ka makadungog o kasaba kang papa. Sige, busing. Ako pa ning kamutan. Pero unsaon kahaanin, no? Natural man yun din ako linaktan. Tabang, mga nangit! Anahala! Sigurado ko nga tuwan na sila karon sa syudad. Diyan. Sa may plano ni mo, Bechik. Di mo sila nga pasan dito? Mapas ako dito, Piot. Ako ratong gituyo nga gipaunan ko sila. Tungkol kay nahibaw ko nga na mga sakop ni Tiburcio nga nagpaniyid ako permi. Tinood dito ng Bechik. Isang gani dito sa kumpayag. Na yung mga mata dito magsigig bahas-bahas. Sigurado ko nga, ikaw may ilang ipalitan permi kung adto ba kasagan mo bisitan ako. Nahibaw ko nga di ko nilalungan. Kay gusto gid nila nga mahanaw ko nining kalibutan. Pero magkapatuyang silang kakong ining dapita. Mo na nakapait diha. Sabi ni mo, nakasulti na ko sa sekreto. Nga sila si Tiburcio ug Dante, dunay dakong kalabutan sa kamatayon sa kong amahan. Pero ka ba, Chik? Kinsa may nagsulti ni mo na? Gikarasap sa mga sakop ni Tiburcio. Pero ako pa nagklarohon ng tanan. Nana ko'y gamayng iwag sa akong paingnan. Para magkakuha og lig-ong mga ebidensya batok nila. Mo ba? Ay, pastilan ba, Chik? Kung tinuod mong gani na, uwag yun ito masayop sa ito mga pangagpas. Usahay, makataghap kitas tinuod. Sa gilampyot, doon na ko'y mga gipangsangpit ng mga tao. Ngamitabang na ko sa sekreto. Ay, pastilan ganahan ko na balita ba, Chik, da? Mayog, maklaro na yun nato ng tanan. Kaya naglago ito kay kuha na nilang Tiburcio ug Dante. Gusto ko nga mapreso na dayon ng mga kanahang dagko. Paningkamutan gini na ko, Piot. Gadi ko nila moonan. Nahibaw ko nga naning kamot gid sila maayo. Nga ila kong madakpan. Kaya doon nag-islid o itong buhaton rin ako. Di kita magpalkan sa ini, Bachik. Kaswerte rin nila, no? Sila maupay din tagiya din, he? May mga haod kayo. O ikaw na yung bugtong manununod din ang dapitan. Nagtago-tago lang noon ka. Mauli. Pero sagdi lang. Lingin ang kalibutan. May adlaw ragid unya para nato. Usa ragi akong pangayoon mo, Piot. Ha? Unsa man na, Bachik? Ayaw lagi akong pasagdi sa kong pagpalimbasog din alang suspicious tanan. Kay gihadan ako nga akong kinabuhi ni Dapita para sa kagawasan sa tanan.
akong ipanumpa ni mo, Baychik. Hangtod sa kamatayon. Ubanan tagyo ka ining awaya. Hangtod sa lubnganan. Kinahibaw ko kung unsa kabalaan ang imong kasing-kasing. Ugma, balik mo din aron atong himuon na ang operasyon. Ugma na gid ay, doktor? Kaya no, nahadlo ka ba? Medyo kusog man kayo nga kung kulba. Relax lang. Wa kay bation nga sakit ni ana. Kay do naman tayo anesthesia nga idapat nimo. Dugay ba na ang operasyon, Dok? Labing dugay, mga usa ka oras kapin. Pero ayaw mo kapalaka. Kompleto ta dinhi sa mga ekipos alang sa surgery. Wa pa ko'y kasusukad sa 15 katuig na akong pag-opera sa mga nagkalain-laing problema sa mata. Sagad mi prosper gyud. Kaluyan unta sa Ginoo nga makakita na gyud ang akong anak. Ay kabalaka nay, makakita ra lagi ning imong anak. Salamat kaayo, doktor. Makauli ra ba mi dayon, Dok? Hindi ko man sa akong operasyon. On the same day after the operation, makauli dayon mo. Pero of course, with precautions ha. Daghan ta og angay bantayan. Pero sige lang, muhatag raon niya ko ninyo sa tanang instructions after the surgery. Daghan di kaayo salamat, Dok. Aboy na sige. Ugma, mga alas 10 sa buntag, kinahanglan nga ni anak ka mo dinhi, aron makapangandam na ta sa atong pagkabuhatan. Usagid sa labing importante na itong himuon, nga madakpan din nato si Chico. Kaya kung madakpan na nato si Chico, wa naging tayo problema. Kaya siya na magibugtong sakit sa atong natong tanan. Naglagot! Ito ko anang Chico ay. Tungod niya na diskita na hinoon nga ako ang linaktan na Sir Tiburcio. Sa kadugay na akong serbisyo din, karon pa ko masakpi nga bayot na iko. Bisag na dinayot ako daan. Ayaw na lang pakapini pagdaghang istorya, Brutus. Basta pahinumdumi ka nun ang atong mga sakop, ha? Nga mag-inabti kit pirmi. Simple rin kayo ang sulba din ang problema. Kinahanglan nga mahipos ginato si Chico. Sa kadaghan na to din, malupigan ta niya? Imposible. Dako noon kayo nga akong pagsalig mo, Sing, nga matipi ginato tong tamhana. Maura ka na yung solusyon. Ug sa dihan mo lampos na ta sa atong misyon. Bisag unsa pa'y atong buhaton. Gawas nung nata sa tanan atong gusto. Pero samtang karon, nga naa pa na siya, dili kita angay mo kumpiyansa. Bisag unsa pa ta kadaghan. Boss! Adonis, unsay balita? Boss, ngilan yung balita, boss. Kaya si Matoy ko sugat paghapon. Wala yung kuro ikita ang karon. Usay nga? Sigurado ka, Adonis? Oo, wala boss. Tapos na kuro kita na ni Matoy. Nga na mga alas 5 sa hapon. Uya, ang karon, wala yung kuro ikita. Panuway! Notos! Unsa man, busing? Delikado tayo ni Papa. Kinahanglan way mo sulti ini nga ni Papa Tiburcio. Kay kung maabot ni sa iyong dunggan, sigurado ko nga maliksihan kita, malintian tayo niyang tanan. Busa pa'y bawa ang uban nga maghilom ni ng maong balita. Baring kamutan nga makita na to kung hay na karoon si Matoy. Niya, boss, imposible mong kaayo ni og dili mahibawaan ni Sir Tiburcio. Ako na sa'y madutan, unya anis tanang kasaba. Basta. Paghilom na yun mo. Lihok na inoon mo. Lihok mo, Mayo. Aron nga, atong makita dayon kung asa na si Matoy. Mataman, boss. Paglihok na yun mo. Tara, dito na. Bago lang yun ang nag-iskot. Ugtuan na sab. Kining hitabo. Kabuang na sab ni Chico. Sorry kayo, boss, ha? Dili, sorry ang sulba ni hitabo, Brutus. Kinalang ato na yun ang lihokon na makitaan si Matoy. Kaya kung dili, kitang duha, mo'y maunsyami. Ngadto ni Papa. Kumusta nang Marcia? Ay, maupay pag-shoot ni Odessa sa operating room uban ni doktor. Og, Chico, gikulbaan man kaayo ko, uy. Relax lang. Ang importante nga makakita na niya po si Odessa na to. Ay,
Maayo unta, Chico. Kaluyan lang unta sa Ginoo. Ay kabala ka nang. Salig lang taniya. Kay sigurado ko nga ihatag ras kitas anang kahayag ngadto sa pananaw ni Odessa. Salamat gid kaayo nimo ha, Chico. Dako gid kaayo ni namong utang kabubuton diha nimo. Wa na sapayan ng Marcia. Og today, human unya sa operasyon. Mupuyo pa unya mo din sa syudad og duha ka adlaw. Magdungaro niya tayo nagbalik na to dito sa Hacienda Amlan. Igusab nga makapahuway si Odessa ug basiguro na to ang kahimtang siyang panlawas. Ay magkabala ka kay nara sa atbang nga hotel. Ay, mag-hotel mi, Chico? Oo nan. Ang tanang mga gastuhan, sponsored sa atong mga kaila. Daghan ang mga mayong tao nga mitabang na to. Ay, pastilan, Chico. Wa ko makasabot sa akong gibati kung unsaon ti kapagpasalamat sa kabalaan sa imong kasing-kasing nga mitabang yung kanamo nga wahi nagkapin. Ay nagunaw na ng Marcia. Yan po hinuon na to nga magmalampuson yun ang operasyon ni Odessa karon. Hoy, Apyat! Apyat! Ay! Apyat! Anak, tikbal lang naman sabdi ay ni Asap. Kariyot lang, Apyat. Kariyot lang. Na, saya to ni mo, Brutus. Asa man ka paingon, ha? Muadto ka silang ng Marcia mo, no? Kinsa? Muadto ka silang Marcia pa doon? Dili ay! Muadto ko sa barangay, kaya doon ako toyo dito. Unsa man ko na imong toyo dito? Tana mo ka. Kinahanglan pa pag yung mahibaw ka? Tarunga kong tubag, ha? Nagtarong ba kong pangutanan ni mo? Tinarong sa nang akong tubag. Tinarong sa na. Di mo sab tingali kinahanglan nga mangutana ka pa nako kung sa akong toyo dito sa barangay. Ha? Wadyo kay ang tubag-tubag na ako, ha, Apyat? Kay batik ay tagnaong. Biday. Nga naman ay batik naong. Ngayon, naabot man ka ng pagpanaway. Kung magani ko manaway ni mo, nga mura kag bayot na buang. Unsa to? Unsa'y bayot buang, ha? Ay. Buang. Wala na ko sigayin ng mata ni mo. Suwaw kayo. Ikaw, ha? Wadyo ka mo tagam sa nahitabo ni mo, ha? Gusto kang ipadakoptik ka sa akong mga sakop? Biday. Hindi lang tapag nagkakistorya. Maglalis naman gyapon ta. Sa may man tuyo na ko. Tugan. Hain maron si Chico. No. Muna'y problema ron diha. Ako menoy, pirmin mo pangutanon ko na si Chico nga tao-tao na bayagin nga wa magpakita din Sukad nga nabutang sa dakong katubang. Doon ay nabutang nga dakong daghang nga paskil diha. Wa na may magkita. Paskil. Kanang pibaw. Muna. Sukad nga nagbutang mong daghang paskil sa iyong dagway diha. Wa na gin may magkita pa si Chico din. Ay kung limdipit, ha? Kaya nahibaw ko na makaka. Tos taon. Diyon sa mo pagkahibawa ba? Muta na ka pa. Kung mubulis ka, nagmaayo ng imong liog mo na iti mailhan nga na makaka. Liog? Busa, asas Chico, ha? Mura di kong bitin ko, Brian, kimuha ng liog bukad. Wala ki kumibaw, lagi! Kini, nakaila ka ni? Lokon. Ha? Lokon. Ay, Brutus. Nakaila ka ba? Saan mo taon, guys? Taon. Kalma lang, God. Kalma lang. Ay lang, God. Palabanday na na imong armas, God. Storya naman nga to, Walang tayo hadlokay. Ay, waman ko, naganan ninyo. Naghan mo kayo mo. Pildi na kukundaanan na. Storya lang. Kundi kamutugan kon hain karon si Chico. Ikay among dadon karon sa among headquarter. Kung magmagahi gani ka karon, timan iapyot, ha? With license to kill ko ining dapita do. O karon dayon, doon lang gidaotang mahitabo nimo kung di ka mutugan kung hain na karon si Chico. Nakasabot ka? Tubag! Diin ka bagikan, ha? Ganina na ko nangita ni mo. Doon na ko'y ginakaw kariyot, Papa. To, ano nangita man ko? Unsa ba kining binuang nga? Tinuod ni? Nga doon na naman sa ko'y nadungog nga balita nga si Matoy maunasab ang nawa. Ha? Unsa ko'y? Pasigasigam kasi mong mata. Wa ka mahibaw nga si Matoy? Wa na ikita? Kuan pa, kanang... Ayaw ko glimdi, Dante.
Kay wa na'y matago nako ining dapita. Ha? Nga nang mulimod man ka, ha? Nga nahibaw magyug ko ana. Oh, pasensya na kayo, papa. Actually, musulti daw ta ko nimo may tungod ana, pero ay amo naman ko nang gi-aksyonan dayon kung asa na karon si Matoy. Pirmin lang ka naghatag ka ngay og alibay, Dante. Ha? Bisag kung saan mo mga pasangil. Wa ko magkinalan, anak. Pirmin ako nagpahimangno nimo nga disiplinaha ang imong mga sakop. Pero unsa maginahitabo karon, ha? Unsa? Magpirmi lang tayo ngun ini. Hangtod nga mahurot ang imong mga sakop. Pasensya na gyud kayo, papa. Pero kinsa man nagsulti nimo ana pa? Dili na importanteng mahibaw ka kung kinsay nagsulti nako. Ang imong ayuhon, ang imong trabaho. Nalimot ka, Dante? Na importante kay nato si Matoy. Unya, gisurikmot na to karon ni Chico. Wala! Delikado! Basig mo pa ito sa tong gihimo ngadto ni Fausto. Kabalaga, papa. Di ka mahitabo nga mo piya ito si Matoy. Kung kayo, loyal ka ito nato. Nahilom! Loyal si mong kabuang! Huna-huna agmayo. Dakong hulga nato kining atong sitwasyon karon. Kung makapabor og balik si Chico din nato, mabutang kita sa dakong peligro. Og makawang lang unya ang tanan natong paningkamot og mga damgo. Hinumdumi nga dili at pahingpit ang atong kagawasan ng dapita. Samtang naapa ka na si Chico. Nasayod ko, anak, papa. Ngayon nasayod ka? Ha? Nga nung sa kadaghan ninyo, wamang mo'y napakitang buhat nga makapahimuot na ko. Pulo sa sakit sa ang inyong gihatag na ko karon. Pasilo ako, papa. Sabta lang ko na ako karon. Kung magsigi gani kag ingon ni Ana nga mga katarungan ni mo, Dante. Nakita na ako sa unahan ang paingnan ining tanan. Sigurado ko Maingaw yung hintay ini sa pag-angkon ining asindaamlan. Hanggang ko na ko mga kapagkiyasan, papa. Mao nga paling kamot mo, Dante. Samtang may panahon pa. Ayaw ninyo pabuta nga makapurma si Chico Batok na to. Kaya kung wala kita'y mahimo, siguro ko, pildi tang tanan, gumikan lang sa katao nga way hinungdan. Congratulations natong tanan. Ang atong surgery is 100% successful. Daghan kaayong salamat, Doc. Kumusta mo pamati, Odessa? Okay man, Chico. Pero gibati lang ko og gamay kalipong. Ay, natural ra ka na, iha. Kabahin ko na sa healing process after the surgery. Wa may angay ang kabalakan. Basta kay sunda lang ninyo ang akong mga advices nga akong gisuwat sa resita. Importante kayo nga masunod ninyo ang tanan akong instructions aron malikayan nga di mohubag ang imong mga mata. Naa na ang emergency kit ang tanang mga panginahanglanon sa imong mga mata. Unya after 1 week, balik lang unya mo dinhin ako aron maatiman nato og mamonitor nato ang imong kahimtang sa mata. Salamat gid kaayo, doktor. Daghan kaayong salamat, Doc. Pero, Doc, pila magyud kaadlaw ang among paaboton aron mahibaw-an nato kung makakita na bagyud unya si Odessa? Mga usa ka buwan. Ato lang unya mahibaw-an kung makakita na bagyud unya siya. Daghan gid kaayo salamat, doktor. Bino, nakinahanglan ka na og igong pahuway, Odessa. Aron di mo samot ang kalipong si Mungo. Okay, sige. You may take your rest and congratulations nato tanan. Dagan kang salamat, Doktor. Iyan sa bunogon din eh. Bunogon sa kuninyo. Dili ka na mo saon, Apyot. Gusto lang na mo nga mo cooperate ka kay kining sitwasyon karon dinis ato. Seryoso kini. Yay, pasakay ay. Unsa ba problema? Mungunta na ka kung sa problema.
Ang problema, Apyot, ikaw. Kay tuwa ka mo dapig sa usa ka tawo nga kriminal. Kanang, ay, pastilan kamo. Kamo ba? Ay, ko kay bawa ng inyong mga gipanulti, oy. Oy, Apyot, buka ko na na imong mga mata. Buka na bitaw ni? Di mini mo mga kaaway. Kay? Ang atong kaaway din, maura gyud si Chico. Nga? Siya mao'y naghatag og dakong kagubot sa atong dapit. Ug naibaw ka ba? Nga pila na katao ang nawa karon din sa ato. Silabot na ako. Iwa ko kay bawa na, eh. Basig naibaw ka og nagpabuang-buang ka lang. Ay, buang-buang yun ko. Ay, wala gitaon ko may bawa na. Huwag ko makadungog og balita din sa ato karon. Nandun ay mga taong nangawa. Samtaon kay kanaya to noon. Daghan kay to. Paminaw, Apyot. Gikinahanglan ka namo nga imo ming tabangan. Tabangan? Sa may ko katabang ninyo, be? Tabangi mi nga imo ming matultulan kung asa na karon magtago si Chico. Kanay? Tabangi mi ato siyang madakpan. Kay kung ani ka pabor namo, ipasalig na mo nimo. Aduna kay dakong kanting nga madawat. Basta mo opirar ka lang. Ha? Ayaw ka hadlok. Ipaniguro na mo nimo. Nga why da utang mahitabo nimo basta mo tabang lang yung karon madakpan nato si Chico. Og doon na kapag yo'y madawat nga sigurado kung malipay ka gyud sa tibuok mong kinabuhi. Bebe, unsa man ko ninyong ganti na ko kung makatudlo ko hayron si Chico. Unsa may imong gusto? Kwarta? Bay? Bungat ko nun sa kay among isaad nga mo hatag din minimo. Bisag pasiunahan ka pa na mo karon dayon. Sulti nan Piot. Parang ganito mo lang nga iba. Sulti. Hey, Maymog, hatagan ko ninyog lugweng panahon aron makahunahon na ako tarong. Nganong nahunaon pa man nimo og dugay. Kinahanglan nga mo desisyon ka na gyud karon dayon. Bueno, sige. Mubungat ko. Kwarta akong gusto. Pila man? Kwarta. Pila? Makahatag mo na kog tunga sa milyon ka pesos. Nakuha ko na. Ngutana mo na ako. Ano day? Di may mo? Nagpapilit man gani mong mga paskil nga muhatag mong tunga sa milyon kung kinsa to makadakop nga buhi atong makadakop buhi patay ni Chico. Ha? Inyong hatagag premyo niya ako din. Di na lang tamaglalis, anak. Sige na, di na tamaglalis. Wala na problema. Muhatag mi, anak. Pero, kinahanglang mo saad yun ka na mo karon nga mutugan ka sa tinuod kung hain magtago si Chico karon. Ako. Tinuod lang. Magkatugan ko ninyo kung ako makita si Chico. Kaya anis pa. Huwag yung ko mahibaw kung asa siya ron. Pero mutabang kong pangita kung hain siya magtago. Ano ba? Ina na ba? Diskarte lagi. Muna. Imo lagi kami kapoy. Tugan lagot. Tugan na lang. Tugan na lang, Apyot. Kay mausik ang among oras kung magsige ka pa og limod diha. Ay, nun sa manon. Di man mo to. Tinawal bitaw na! Ako, matabang ko ninyo kung ako siya makitaan, pero di ako, ang ikuha na. Okay, tayo magkuha nito na ba? Unsa man. Ngayon na, patilawon na natin ang kausaran. Kumana. Dirami! Tinawon ba? Unsa man, Piot, ha? Di dyo ka mo tugas, tinuod? Nun sa man taon, balik. O siya may ako itukan! Bada, apil-apilo na rin ka sa layo mo kuhan hirit yung kada, aron yung ka mo kuhan da. Siya may ako itukan, kung wag yung kumibaw. Pero isaad ako ninyo. Nga! Mutabang yung ko. Aron, madakpan siya. Kon! Ako siya makitaan. Sa ato pa, igo karang musaad, nga mutabang ka na mo. Sumpay na ko ito, kaisip. Lagi mutabang, lagi kosyor pa, oh. Cross my heart, ha? Bisag mamatay pa mo karon dayon. Kamo. Ako na. Bueno. Atagan ti kagayon karon, ha? Naibaw mi nga na makaka. Pero kinahanglan nga usbon nimo ang imong hunang-huna, Apyot. Kinahanglang luwason nimo ang imong kaugalingon. Kay kun wa gyud kay mahimo sunod nga mga adlaw aron itug-ani mo kun haen si Chico. Ikaw maoy among pahimungtan, ha? Di ba ni kana?
Akong isaad nga dunag joy da utang may tabo nimo kundi jud kamot tabang namo. Imnaning vitamins para sa imong mga mata. Makaayo ni nimo aron makusgan unya ng imong mga mata. Kanus amatamang uli sa ato, Nay. Kutob ra kuno ta ugma dinhi matod ni Chico. Og ubanan ta niya pauli dito sa hasyenda. Mara po man kog malipong, Nay. Ay, natural ramang kuno na matod pas doktor. Kay kabahin na sa kaayuhan sa imong mga mata. Nay? Oh, ngano? Sa dili madugay, Nay. Makakita na unya ko nimo. Oo, Desha. Makakita na kinunya kadako. Nay, dagan kayong salamat. Dako siyang kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo. Gagihatakan taog dakong grasya, Odessa. Si Chico mao'y gihimong instrumento sa Ginoo aron matabangan ta niya. Dili gid ako malimtan sa tibuok na kong kinabuhi, Nay. Gusto na gid kaayo ko makakita ninyo. Ilabi na sab ni Chico. Sa di matugay, Odessa. Makita nimo ang mga nindot nga talan-ahon nga gihimo sa Ginoo. Di na ko makapaabot anang adlaw, Nay. Sa sunod simana, mubalik pa ta dinhi kay check-upon kas doktor. Kamay na lang gid unya kaayo ang pag-antos, Odessa. Ug matuma na gid unya ang atong gidamgo nga wa na'y mga kakulian sa imong pananaw. Dai ko ang Ginoo, Nay, sayang kaayo di nato. Ug wa kita niya pasagdi sa adlawng tanan. Naibaon pa pang duwa sa Matoy. Ha? Imo sa gisultihan mo, Dili ako may nagsulti. Ambot kung kinsa. Pero what time mahimo? Nya, boss. Okay ramang kaha siya. Sagoy okay. Gidabu-dabuhan ko kasaba. Patay! Lusok ko siya maayo, boss eh. Oh, sama day. Nagdahom ba ka nga iyatang ayohon? Pwede suko ka. Matod pa niya eh. Kinahanglan yun nga itong maluwa si Matoy. Kay kung delikado gamiton si Matoy ni Chico aron mabutang ta sa dakong peligro. Pasagdahin na lang tos Matoy, busing. Oy, dawa masagtoy gamit. Ang sa'yo gamit? Nalimot ka? Nalimot ka, Brutus? Nga kitang tulos si Matoy mo'y responsable sa kamatayon ni Fausto. Unya, kung sukit-sukit na siya karon ni Chico, o mahibawaan ta, delikado nga, mabutang ta sa dakong alanganin ini. Saan naman lang nato, ani, si Chico, busing, oy. Idlas mo kayo ng tawhana. Maglisod yung tagdakop. Lagi mo na atong trabaho ug maayo. Kinahanglan seryosohon na to ug maayo. Anong ato ginambadakpan si Chico? Amo bitong gidakop si Apyot gahapon ba? Among gisukit-sukit. Unya. Ay, gahe kayo ko itong hanaw ay huwag yun dyan. Mutugaan kung hain ka doon magtagos, Chico. Utro po na si Apyot. Huwag kayo makuha na tawana. Di yun na mo sulti. Kay diehard kayo na ni Chico. Maulag yun. Pero ako to siyang gibaharan nga kinahanglan nga mutabang siya nato. Kay kundili, ako yun siyang tinodon. Ay gano'n ko piyansa. Kung kay kana si Apyot, traidor ng dako. Di kita magkasaling niya na tawana. Naglagot ba ito ko? May gani, kinakapugong pa ko sa akong kaugalingon, busing. Kay kung wapa nang gibuk, ano to na ko siyang Gaminaw, Brutus. Unsa mo na, boss? Kana si Apyot. Pabantay ginapirme sa atong mga sakop. Panid-ig ninyo ang iyang mga lihok. Tungod kay sigurado ko na naagi na nahibaw ang tawhana kung hain karon si Chico.
Pero, siyempre, mudinay gina kay mga diehard magkaya na sila ni Chico. Pero ayaw gina ninyo glungi. Kay pirmi na sila magkita ni Chico. O ikaduha pa, ako'y bahala ni Odisa. Naibaho ko na mahimo na nato silang paon aron masikop ginato si Chico. Paningkamutan lang ginato, na dili sila makahalata nato. Kay mga tang-an ra ba na sab kaayong mga tawhana? Moron! Nga idlas dito kaayo ni sila, oy. Naibaho ko, nga gibantayan sab nila nga itong mga lihok. Mao nga kita, magmabinantayon sa tapirmi. Dili kanila masabtan. Naglungot-lungot. Agit ko ang anak Chico, sing, ay. Pero may lang daw ay tarong tog. Sige kung huna na niya. Ayaw halang ginugda ang inyong mga kaugalingon. Kay daghan kayo mga mata ni Chico rin eh. Nahibaw ko, nagdaghan ang misuporta niya. Busadi kita mo kumpiyansa niya eh. Kinahanglan nga ato pang pahugtan ang atong pagsuhid sa palibot. Hantod, na ato siya madakpan. Ay, pastilan wana makakita na gino niya kades. Nalipay bitaw kaayo ko, Piyot. Ano des, ano? Panagay mga kakulian. 100% na gud. Nga, pipila na lang gud kaadlaw ang pabuton. Inikuha ang bindahing naas mong mata. Makakita na gud niya kapuhon sa dagway sa kalibutan. Maluoy ang Ginoo, ugway mga kakulian, Piyot. Masaligon ang doktor nga makakita na gid unya kuno ko. Ay, pastilan, des, pastilan. Makakita na gid niya kas akong kagwapo. Sa kagwapa si imong Nanay Marcia. Ay, kanahan nagikay ko makakita ninyong tanan, Piyot. Ay, daghan gyud kang wakitan nga mga nindot ka talanawon, des. Nasa'y mga ngilad. Sa mas dagway nilang Tiburcio o Dante, ngilad kayo. Gusto kayo ko makakita sa dagway sa itong mga silingan, Piyot. Ay, stilan daghan kayo mga himantayon. Kalagot kayo ning magkakita tao sa Hades. Ay, kalagot kayo. Labi na kon, makita ni mo ang mga halibakira nga ikaw rin libakon. Stilan mo, musurok yun mong lugo tao, noy. Wa pa kida ikabaanad ining dapita, Piyot. Ako, naanad naman hinoon ko. Pero usahay ba, di yun kapugngan nga maglagot ko eh. Kay sa ilang mga libak, padunggo naman yung kanila toyo. Sagdahe lang, Piyot. Kay bisag asa kang dapita ining kalibutana, naagi na pirmi ang libak. Betaw des, tinood yun ang isulti ni mo. Pero, sagdi lang, di na mo importante. Tungod kay ang mahinungdanon, nga puhon, masaksihan na gino niya ni mo ang kanindot sa kalibutan nga gibuhat sa Ginoo. Usahay, subo lang yun kayong palandungon nga ang kanindot sa mga talanaon sa palibot, giabusuhan sa mga taong mapahimos lanon. Gusto ko nga makasaksihan ang tanan ni mo mga gipanulti, Piyot. Andam na kaayo ko sa akong kaugalingon, nga mutanaos sa mga gihimo sa atong Ginoo. Ayo, may buntag. Hala, si Dante naman. Si Dante yun, des, si Dante yun. Wala ba dinis, nanay? Naabas siya mga kauban? Nadisdagkan sila. Sa makahilang tuyo. Tanapiyot o bani ko. Ato silang atubangon kunon sa ilang tuyo. Sige, tana. Unsa magay tuyo nila ni Dante sa pagbisita sa bahay nila ni Odisa. Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay na sugilanon. Chico Malo, tagsuwat Emmanuel Sacol, ubos sa direksyon ni Ria Arellano, Spinner Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama. Ug mao to ka listeners ang part 6 sa Chico Malo, no, nya ang akong isunod og edit ang katapusang sumpay sa Jack Inpoy, no. Command sa katapusang sumpay sa Jack Inpoy, ang katuna pong katapusang sumpay sa Lone Ranger. Dayon mag-focus na tayo ng Chico Malo nga drama. Isa lang kung ma-upload og bag-o sa, no. Ako sa ning humano ng Chico Malo kay nanay mangaway lagi ni mag-comment baka na excited bitaw kayo, murag mangaway na sa comment section. Kuan lagi ko, no. Dugay lagi kayo. Ano ba? Pasensya kayo, no?
Nya ay kabalaka kay mahuman lagi nato ni Chico Malo no. Nya mo proceed buta sa kuan dai sa katong drama nga bag-ong haon dai pud no. Nya napapud katong 15 akong pilion ato na ng coming soon 15 akong pilion no kay ako na nang na arrange nya kuan magtiwas pud ko sa swerteng di malasa mga ka-listeners no. Sige, magbasa sa tiwas sa comment section mga ka-listeners para makuha-kuhaan ninyo yung comment no. Wa na lang ako basaha itong mga niaging tuig na comment no kay kuan nahuman na mag-Christmas. Diri na lang ta sa bagong karong tuiga. Pwede na pong basahon ako ito balik inig live streaming nako no. Pero kaya ka na sa mga karong tuiga lang ang basahon mga ka-listeners no. Si Ginny Taksan, salamat kay na-upload na ang part 5. Salamat po ni mo Ginny Taksan sa pagpaminaw. Si Rizal Yang, thanks Dol, sa payan Rizal Yang. No? Si Jackie Rose, no? Shout out ni Jackie Rose din. No? Muragkaduhan na siya makahatag na kong super thanks. No? Salamat kayo Jackie Rose. No? Sige, Migo Jankin ka na ang tambag-tambag. Nice na apang intro. Dili lang good seryoso, lingaw-lingaw lang good. Mga clean jokes. Baron magkakatawa po ta dili ta mangunot mo gid dili ta dali mangunot no sakto gyud sa Keros no yagi to magtambag nitong problema ako siguro ko'y problema pero ganahan po ko mo magtambag og mga lingaw-lingaw ba no kita ra mga problemado ang magtambaganay no unay giingon nga we are the wounded healers no kitang mga samaran ang magtambalanay sa atong mga samad mga ka-listeners no. Muna nga kuan nindot ni nga magtambag-tambag portion lingaw-lingaw ra gud di lang pud ang mga murag sineryoso na kayo nga kuan kay nana mamurag na tag kompetensya sa kini akong suliran kung seryoso atong mga tambag-tambag no lingaw-lingaw ra nga tuaw pohon og madayon atong tambag-tambag no lingaw-lingaw lang nya mura ba og kun ako'y pasultihon ba nga na ang ato lang kay pang-intro ra, no? Pa-intro la kay na may drama mo sunod. Yan na lang gud ang style. Puhon-puhon ug nay magpa-comment, ay mo comment ano sa may katambag nimo intro niya na. Mukuan mo tana. I-try na po nato itambag. Salamat kayo Jackie Rose, no? Si Radin Masupat. Thank you Lord sa pag-upload sa Chico Malo part 5 boy sa payano na part 6 na ta no. Si Iban salamat boss dyan. Ug i-upload po Monica part 18 thank you nahuman na gid tapos na no nalit na kog basa ni no Ibancho si Belinda Midiha sir salamat sa another episode sa Chico Malo hulat nami sa sunod amping salamat kayo no sa paghulat no Belinda Midiha ug si Maricel Implio thank you sa pag-upload sa payano salamat no ang pagpaminaw no Maricel Implio nya si Jerome Kanha ang tagal ako maghintay salamat no Jerome Kanha og si Vince Hurtado boss ang part 6 sa Chico Malo mauna nino ang part 6 si Jean Ruiz nindot pud nang tambag-tambag pamaminaw ko idol katawa with heart salamat kay Jean Ruiz no nindot bitaw na akong muna itong pang-intro no para di pud tulayon si Kuyans Dynamite pang intro na to, tambag-tambag niya sa ending, magbasag comment, no? Yan na ba? Para di po laay ito ang kuan. Human sa drama, ba na po tayo mga basa-basag comment, sa intro natin mga tambag portion kunuhay. Salamat kayo, Jean Ruiz, no? Huwag nakauyon ka sa tuwang plano nga magtambag portion. Si Queens Dinamita, salamat po sa amping kanunay. Salamat po Queens Dinamita, no? Kanunay gininaminaw si Queens Dinamita. O si Emil Malila, part 6 din Lord. Okay, no? Part 6 na ni. Si Arman Lunisa, dul salamat sa part 5, boy sa payano. Arman Lunisa. O si Emil Malila, part 6. Muna ni, part 6 na. Salamat Emil Malila, no? Si Junil Saluta, waiting sa sumpay, salamat. Salamat po nimo. Junil Saluta, no? Mauna niya, part 6, no? Si It's Me Titing, mauna pinakanindot na drama akong napaminawan. Akong luha, pulo kabalde, ha? Maugid. Naminaw sa Sluyos sa Kabangis ng drama.
sakit kayo no. Makahilak ka ba kumutol imong kasing ani drama no. Touching kayo ba niya. Si Sara Lucernas, part 6 please. Mao na ni, part 6 no. Si Batang V. Idol ang part 6 no adi ay ma-upload. Mao na ni. Na-upload na nalitang gito no. Pasensya kayo no kay dugay kita kasumpay. Kay balo naman mo na ako mga giatubang nga mga problema ba niya. Gamay mga panglihok kaso ang yan na muna pasensya kay mga kalisteners no. Usbon ako pasensya og manghinatos yung pagsabot no. Og si Roman Bitwala kanindot sa drama oy salamat Roman no. Thanks Ludi way sa payan. Roman Bitwala, Romana Bitwala de. Manahil Ali, hello idol, nice drama jud. Salamat sa pag-upload. Idol, hulat ko sa sumpay sa Lone Ranger. Nice po ito nga drama. Katapos ng sumpay na inyong atkan sa Lone Ranger, no? Unya, si Lingil Habman, I thank you kayo, sir. Hulat jud ani sir idol. Salamat, Lingil Habman, no? Unya, si RXL Jamil, tabaghak ang drama. Kakatawa siya, no? Naminaw siya sa part 5 sa Lone Ranger. Si DJ Kevin Bordan, emoji nga nagwaw, no? Ya, tulo ka heart. Salamat, DJ Kevin Bordan. Rudy Nias, tulo ka heart, no? Nag-comment siya sa akong live streaming. Si Aisal Kusaybi, salamat ang minjan sumpay. Mura lagi bigamay imo na wong. Nice idea po ng imo intro vlog admin para maiba naman. Kay number 1, jud ko mga tambag o justisya kining akong mga pangutana nga ni aras akong huna-huna. Emoji nga nagtuang luha, no? Mauli ginawa, Aisal Kusaybi, nindot niya itong plano nga magtambag-tambag po siya. Kay, tulad po ning iyagi lingaw-lingaw, no? Iyagi lingaw-lingaw, nga. Hindi pa toos tambag, kasabaan ko nuhay. Ano, gara-gara, agad nga, iyagi bro, kasabaan mo, bali ka patuong, nabaggan ka. Mura to, ako ang kitambag ba sa, akong gisampol, mga kalasinas ba? Eh, di ka budawat o tambag, ayaw na lang patambag, sunod. Nga na, bayagi itong mga lingaw-lingaw, diba, mga kalisteners. Para di po laay, bitaw, no? Ang butangan na po daw mga sound effects, no, kay, para digit na maglaay sa itong tambag portion, no? Butangan na itong mga laughter, ba, no? Mura po si Attorney Rupil, ba, na yung mga pagkatawa, no? Nga nga itong style. Naka-upload mo ko na sa una. Mga 2020. Masubay man ninyo na no, sa ako ang playlist ng mga tambag portion ako sa 2020 ba. Nakahimo na ko itong mga tambag portion niya na mga katawa ba. Nakauna na ko nga mula itong i-intro vlog pohon. No? Si Nervy Lisena. Next episode po with Tulo ka Heart. Salamat Nervy Lisena, no? Ang ganda na kasi nung episode kuya. Next episode kaya sana masundan na kaagad. Salamat, no? Hihintayin po namin yung next episode, idol. Maraming salamat po. Salamat kayo, no? Nervy Lisena. Si Victor Armamento, wala kay klaro. Maayo pa og magluso ka. Imbis idol ta ka, nakabitin ka. Suko naman eh. Nasuko naman yung tawanan eh. Sinsya yung ka Victor Armamento, no? Okay naman pag di ka mo idol na kayo man pag ko mamugos, no? Pero ay relax lang gud, adi madag kasuko ba? Kay maot ng sa puton nga tao, no? Dali ka makuan na matigulang sa mot, no? Matod pa sa mga expert ba? Mukhang makagasto ka o pila to, 72 muscles ba to kung magsige ka kapungot? Kung dali di ka matigulang, no? Kung sige ka pahiyom ismail mo rag kuan na ba to? 16 ra ka muscles ang magasto, no? So di dugay dili ka daling maidarang tanaw, no? Kung jolly kay ka nga pagkatao, no? Di ka magpadas mong anong kasuko gini kung makapang kuan makakunot sa agtang, no? Diyan maka-stress nimo, makaidaran, no? Nga relax lang. Di na padas sa mga kasuko, no? Ang ato lang ani nga natay pagkuan ba, pagsabot, no?
Kaya man ta kay baw unsay problema sa atong isig ka tawo, no? Ako'y problema, wa mo kay baw nya musuko mo dayon. Hindi ba po dalim na problema kamo makasuway mo problema. Nya. Kasukaan pa mo malipay ba din mo. Muna no mga kalisinas. Pasensya gid Victor Armamento no nang nasuko siya ni kay kini ato ang ginhawa Delphin introduction ra ba. Ni pay baw nagud po daan nga magpasample atas mga introduction kay wala koy kopya gid ba. Itong live streaming na sa una ba nga nagpasample ko sa ginhawa Delphin no. Suko man siya kay yamo tay kas wa man gyud taan drama gid pero ang katong kami nga kang gingong Goliath nga ang pagbalik ni ginhawa Delphin mo to akong giatngan kaya to ginang i-upload pohon no. Victor Armamento no. Sinsya kayo. Unya putlo na lang ako ni mga kalisinas no unya na lang ni batikason og basa sa intro vlog sa bagong hao no part 2. So mo to mga kalisinas, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga kalisinas. God bless natong tanan.